kalayo sa dalan nga atong gilakdan. Di sayong subayon alagyanan, tinguhaon na. Bisan lisod pag-antuson mula ang kinabuhi mo karon dili sayon. Okay, daghang salamat og sa makausap pa alang nausab sa nagapadayon nato nga live diri sa Facebook. Padayon Ang sangka sa kamatuoran. O gani ning hapon na mga igsoon sayo ta nag-live para sayo po ta makadawat og mga audience alang sa mga pangutana. O sa pagkakaroon lain na usab nga mga debaters ang inyo nga makita. So, mao gyapon ni CFD versus SDA, no? O sa pagkakaroon, no, ato nga gipasalamatan og dako ang ato nga mga viewers kanunay nagapadayon sa pagsunod sa ato nagapadayon nga live dire ginahimo sa matag hapon or matag gabi o kita mga igsoon sa gihapon, no, nagadawat diri og mga schedule sa dialogo kon mga sharing or mga debate, no, busa nga ato ni nga i-share mohangi ko mga igsoon nga i-share nato ang live karong hapon na para daghan ang makakita sa debate karong ipahigayon o ang mag-atbang karon si Brother Roniel Berula from Roman Catholic Church, no, CFD, o gimanusab si Brother Jeep Rerinian from the Seventh-day Adventist Church General Conference. Okay, so maying hapon ka Brother Roniel Berula, noon saon pagsulod bro. Unsay gamit mo bro? Cellphone imong gamit bro? Naitaw-taw diha sa ubos. Kanang nay mo tatak diha nga join request send, join request. Mao na imong pinduton para ma-accept ka diri bro. Okay, CP, okay na. Okay na bro. Okay. I-add ta mong duha ni Brother Jeffrey. Kay pagsuon ni Brother Roniel, ikaw dayon. O shout out sa tanan nato nga viewer nga karon nakaplastar ng mga igsoon alang sa pagtan-aw sa atong debate karon nga ipahigayon, no? Palihok og share sa atong live video karon. O sa pagkakaroon ni ana nakasulod na si Brother Roniel Berula. O ato na po nga i-add si Brother Jeffrey Rinian. O may hapon usbon ko sa tanan dili na lang nato isa-isahon mga igsoon. No, apan sa gihapon ka muna sayod nga di mo maklaro naong. Kanunay gyud nga naglahi mga igsoon basta Okay dunay lang mga naong bali schedule sa maklaro debate. kira. Sugae ang kuan bro, dapit sa imong suwang bro para maklaro bro. Bitaw okay ra na. At least na okay ra signal. Nanggabi na brad. Okay. Ay, may gabi. Okay, so karon mga igsoon nanang ato nga mga debaters, no? Brother Roniel Berula o Brother Jeffrey Rinian. O usbon ko paki-share sa ato ang live video karon. Karong hapon na sayo ta nagsugod mga igsoon. O sa gihapon kining ato nga live diri mga igsoon nagapadayon sa matag hapon or matag gabi tungod sa mga schedule sa dialogo or debate mga igsoon. Usbon ko ang tema karon nga pamatud-an ni Brother Roniel Berula, Catholic Faith Defender, na ang Catholic Church o Roman Catholic Church, no, tinukod ni Kristo sumala sa Biblia o referensya. Mao ni karon ang tema ni Brother Roniel o siya mo affirmative. Ay mabasa bro. Mabasa. Si Brother Sumala sa mabasa. Share sa nawasong Sumala sa mabasa sa Biblia o referensya. share sa nawasong screen. o isa sa pa. Usa bro Roniel. Sumala sa share, mag-share sa akong screen, bro. Okay bro. O i-share sa bro. Ang yang plaster na tema
Butangi og sumala sa mabasa sa Biblia o referensya. Hmm. Sumala sa mabasa mao ba ni? Oh, Pamatudan nga ang Roman Catholic Church mo ba? O tinukod ni Kristo Tinukod ni sumala sa Kristo? mabasa sa mo na siya. O sumala sa mabasa sa Biblia o reference. Okay. So paliho kong share no sa ato ang live video karon o ato nang gipang invite mga iso ng ato nga mga higala no. Share na bro. No, di ba makita sa kwan? Di ba makita sa Facebook? Hay di makita sa Facebook kini atong live ron. Oh, di na makita sa ako ba? Ito, malipag-share. Ha? Pila ka cellphone imong gamit? Kay kuan ra man eh. O ano kaning touchscreen mo? Ha? Basta share group o copy link o naman. Sir Kwan. Right post. Kanang share group, sa group na mo gi-share dito na makita ra pud sa grupo diha sa kuan bro. Pag share, ipinduta pag yung ikaduha pinduta dayon nay nakabutang ana nga kuan dayon. Kining maditso nagka-share dayon sa public. Kanang share group, sa grupo ra na nimo. Di na makita sa imong Facebook, sa grupo ra na. Right post namin siya, bro. O kana pinduta rin otro dayon. Pinduta ko otro dito ang post. Okay, butangan mo right post para naapod ko no hay medyo disenyo. O pinduto nimo dito makita na. Public na to. O sulay. Nakapost na. O nakita na. O na. So, unsa to'y plaster Osborne ang kuan bro, unsay plaster to sa team gid bro atong pamit tarungon bet. O mo na to siya, mo na to. Pamatud-an nga Sige, bro. Bro? Ikan? Ang simbahan katoliko mabasa sa Biblia ay pamatudan ako nga ang simbahan katoliko tinukod ni Kristo sumala sa mabasa sa Biblia ug mga referensya. Simbahang Katoliko. O, pamatud-an nga ang simbahang Katoliko tinukod ni Kristo. Ang Okay na, tinukod ni Kristo sumala sa mabasa sa Biblia o referensya. Sumala. Okay na bro. Okay. Okay, so nagkakasalamat no gani ato ni siyang ablihan pinaagi sa usa ka pag-ampo alang sa pagpadayon, maayong hapon sa tanan Osborne po o alang sa ato nga pagpadayon ato sining ablihan pinaagi sa usa ka pag-ampo atong ihatag sa ato nga affirmative side ang open prayer. Ikaw ampo bro Roniel. sige, sa samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Langit na mamahan.
salamat kami nining higayon sa among paghimamat sa akong kaatbang na si Bro Jeffrey Rinan o sa talahurong moderator nga si Ariel Amores nga giyahan mo kami karong hapuna sa among pagbansay-bansay sa among mga pagtuo. Kining tanan nga gisangat ya kanimo kay ikaw ang bughari hanto sa kahanturan. Amen. Samahan sana sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Okay, so daghang kay salamat. So alang sa to pagpadayon ato sang ihatag ang panahon sa negative side no alang sa pagpanimbaya imuha ang panahon Brother Jeffrey. Okay, daghang salamat atong talahoron ni moderator o sa ako ang katpang Brother Ronel Birulia ikan sa Roman Catholic no sa Kadipinter. So sa tanan nga nagtan-aw may hapon o diya sa mga kauban da sa kining gitawag atong 3 media may hapon niyo diya o katanan natong mga OFW no kaya nakaroon sa sila karon mga naimutangan nayong hapon kanino tanan o salamat usab atong mga viewers karon kinaot nga makasubaybay gyud kita mura na moderator okay balik sa imong panahon. Okay, salamat kaayo Brother Jeffrey Rinian from Seventh Adventist Church General Conference. O ato usab nga ihatag ang panahon sa atong affirmative side, Brother Roniel Berula from Roman Catholic Church. Go ahead, bro. So daghang salamat moderator no sa imong paghatag kanako panahon sa pagpanimbayan sa mga nananaw karon o gamitaw karong hapuna. So todo suporta lang ta o mag padayon lang ta pagbansay-bansay sa atong pagtuo. Unsa man ka imong gisikat karon ito lang tukion kung nagsikad ba kita sa kamatuod. Kay mo may kingon sa Biblia Juan 8:32 nga you will know the truth and the truth will set. Daghang salamat ug hapon ang inyong. Okay, daghang salamat Brother Roniel Berula. O alang sa to pagpadayon mga hinigugma kung isuon human na ta og ampo. So ari na ta isuon sa ato nga rule and regulation, no? Matong basahon mga isuon agi og pahinumdom sa atong mga debaters karong hapuna tungod kay ako usa ka moderator ug ang ako isuon nga katungdanan mao ang pagpatunga sa debate aron nga mulampos kini diha sa kahapsay og kalinaw ang atong debate karon. Nagpasabot nga ako walay dapigan tungod kay ako usa lang ka moderator mga isuon dili ko moagi sa tunga. So ako nga basahon isuon ang rule and regulation kay mao gini ang ato nga tamdan kung adunay usa ka debaters nga mulapas niini ako nga moderator may katungod sa pag sulti ngadto sa debaters nga mulapas sa pagbalik sumala sa rule nga gikasabutan. Number 1, tahuron ang moderator. Pag moingon ang moderator, moderator's time, hilom ang mga debaters. Ang number 2, no? Ang pangutana dawaton sumala sa tema or walay pangutana nga dawaton gawa sa tema. Nagpasabot nga ang tanang pangutana kinahanglan nga subay gyud sa tema. Number 3, ang pangutana kategorikal tubagon una og kategorikal before mo explain. Like for example, mabasa ba o dili, uyon ka ba o dili, yes or no. Tubagon una kategorikal before mo explain igsoon dili mo explain daan before mo tubag kategorikal. Ang ikaapat, no, ang tubag og pangutana dili mula pa sa usa ka minuto. Busa nga kon ang pangutana dunay premise, kinahanglan nga dili mula pa sa usa ka minuto makapangutana na, no? Maupod ang tubag. Ang tubag dili pun mula pa sa usa ka minuto. Dayon pahinumdum lang sa ato mga debaters like for example kon ang una mangutana karon si Brother Jeffrey man yun, no? Pag pangutana nimo Brother Jeff, unya maura ang imo pangutana, palihog lang na kog ingon nga palihog kog tubag. No, ikaw por Brother Brother Roniel, ingon ana gihapon ang sistema pag nahuman na kag tubag, ikaw na lang ingon nga next question. Ana, kay ako na imo tingog kun ugaling ang tubag sa matag usa moabot na og usa ka minuto. Kay mao man na sa atong rule nga ang tubag og pangutana dili mula pa sa usa ka minuto. Ang ikalima, tanang bersyon sa Biblia dawaton ug ang tanan nga reference, no, except lang kung diskumpiyado ang usa, but kung ang usa diskumpiyado, no, kinahanglan nga doon na po siya ikapakita papamatuod nga dili ang ayan nga tukuan ang gigamit sa usa nga Bible or reference. Kaya inon talang karon bogus or unsa diha, self-serving o unsa, no. Dayon
adunay 10 minutos nga constructive presentation, mouna ang affirmative, sunod ang negative, dayon human sa 10 minutos, doon na po 10 minutos nga pangutana, affirmative to negative, negative to affirmative, no ana. Dayon ang rebuttal 5 minutes, dayon human ni ana isuon 5 minutes po nga cross-examine gihapon both side. Og dayon ang kinini ang final statement, no? On conclusion, adunay 5 minutos gihapon mouna sa pagbarog ang negative side, ulahi ang affirmative side. Dayon mudawat na dayon tag mga audience alang sa gustong mangutana. Okay, so okay ra sa inyo ang role nato mga debaters? Di ba problema, okay Kaya ra? kayo. Okay, daghang salamat kay okay ra man. So magsugod ta no sa ato nga debate mga igsoon kay naablihan na kini sa usa ka pag-ampo. Usbon ko ang tema, pamatud-an nga ang simbahang Katoliko tinukod ni Kristo sumala sa mabasa sa Biblia o referensya. Ang affirmative, usbon ko, si Brother Roniel Berula from Roman Catholic Church, Catholic Faith Defender, o ang negative side, si Brother Jeffrey Rinian from Seventh-day Adventist Church General Conference mga igsoon. Okay? So daghang kay salamat og may hapon kang Jobic Mangunas, George Relita, daghang salamat sa pagpaminaw bro. Mga igsoon, daghang salamat og muhangi ako sa pag-share na ining atong live video karon para daghan ang makakita sa ilang debate, para daghan ang makakuha og mga pagtulunan na ining taknaa sa kahaponon. Okay? So akong isip diri igsoon ang oras, no? So reminders lang sa atong mga debater, pag kuan mo, sulti lang ko sa inyo ha, 5 minutes, no? O 2 minutes, maunay ako ang pasidaan ha. Sa atong mga debaters mga igsoon, 5 minutos o 2 minutos para makapanganda mo. Okay? So ako isip dire ang oras mga igsoon. Okay, so ready na ka brother Roniel sa imong 10 minutos bro nga constructive presentation? Ready na, ready na. Okay, so kay ready naman ka bro. Pag tingog nimo bro, magsugod pod ang imong oras. Go ahead bro. Pila ka minuto, bro? 10 minutos, 10. 10 minutos. Minuto. Sige. Okay, so maayong hapon ka natong tanan no na aniya dinhi karon ug maayong hapon sab diha sa mga naminaw dinhi karon sa live nga dili. So karon pamatud-an nako ang simbang Katoliko mabasa gayud sa Biblia. So dinhi sa Mateo 16 bersikulo 18 dinhi sa Maayong Balita Biblia wa gyud mabasa gayud nga Katoliko. Kaya ang gitukod din ni Kristo simbahan naman o atong basahon sa Mateo 16:18 nga busa tukuran ko ikaw si Pedro og ibabaw nining bato tukuron ko ang akong simbahan ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. So maayong balita Biblia. So sa gingon pa diha no nga simbahan ang gitukod ni Kristo. Kinsa man kining simbahana? It's either simbahan sa Seventh-day Adventist o simbahang Katoliko. Kay kini wa man kini nganli diha sa maong bersikulo, kapitulo o bersikulo sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18. So ani karon din hino sa akong mga kamot nga mabasa sa laing nga version sa Biblia. Sa Juan 10, Kapitulo 16, and beside the Jews, chosen people among the Gentiles, then I must call and gather to me, and Jews and Gentiles shall be one Catholic Church. Under me, their only universal heads and shepherds. So, tinaw kayo, o tataw kayo nga nagay, gayon mabasa nga one Holy Catholic. So napag-iingon ni universal. So ang atong simbahan Katoliko mapakailapon kini sa tibuok kalibutan. So gingon pa dinhi no, proceed na ta. Kay mangutan man atong mga isuon nga atong isuon karong hapuna no nga so nabasa man nimo. So dinhi karon dinhi ta sa atong mga referensya no na akong
ay karong hapuna nga gingon na ni sa mga encyclopedia. Merriam-Webster Encyclopedia of World Religions, 1999, page 938. Roman Catholicism Christian Church characterized by its uniform, highly developed doctoral and organizational structure that traces its history to the apostles of Jesus Christ in the first century. So, tinaw kayo. So, International Encyclopedia, Volume 20, page 520. Roman Catholic Church. There are two equally valid definitions of the Catholic Church, comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder, who was both human and divine. So, sa lain na po nga encyclopedia, no, the World Almanac and Book of Facts, Roman Catholics traditionally founded by Jesus Christ, the name Saint Peter, the first vicar, developed in early Christians. So, ito. Kalain na po ng mga encyclopedia, Rollier Encyclopedia, Volume 5, page 100. Catholic Church, or Catholicus, or Universal, term generally applied to divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. So no, tinaw kayo na ang Katoliko tinukod gikan ni Kristo. So ato lang gibasa kaganina, no, dadto sa maong Biblia nga akong ikuan, no, nga lagi mabasa one Holy Catholic. So sa lain na po nga encyclopedia, Webster New Explorer Encyclopedia, page 1038, Roman Catholic has been responsible for introducing Christianity in many parts of the world. So, talain na po, na encyclopedia, ito kining paano, kay medyo mabuha kayong oras. 5 minutes. Thomson Encyclopedia and Fox Index, volume 20, page 2024, Roman Catholic Church for the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of religion. Christianity, there were no separate sects or branches or Christianity as there are today. The word Catholic means universal. And for those first 1,000 years, all Christians were members of the Catholic Church. So tingnan kayo, sa mga inyong nadunggan karon sa mga encyclopedia nga akong gibasa karong hapuna. Young Students Encyclopedia, Volume 17, page 261. Roman Catholicism, the largest of the Christian denomination, is the Roman Catholic Church as an institution, as it has existed since the first century AD. So diya karon sa akong mga kamot ang mga libro sa maong SK, title kani Seventh-day Adventist Church Ministry, the Apostolic Christian. So nagaangkon pod kining libro sa Seventh-day Adventist nga ang Catholic mo itinuod, Ancient Catholic Universal Church established by Christ and his apostles continued to the time of Constantine about 321 AD. So diya po sa akong mga kamot, the Ancient Catholic but never resort to the state and its religious work. Just as soon as the church joined herself to the state, she persecuted the pagan and exchanged. Of course, so muning katinaawan sa mga libro na akong dini karong hapuna. The Last Call. Muning libro po kini sa Seventh-day Adventist nga The Great Call. Every cardinal, archbishop in the Catholic Church takes an oath of allegiance to the Pope. It is true that the real Christians in the Roman Catholic Church dominion, thousands in that church are serving God according to the best life they have. So di apo sa akong mga kamot ang libro usab sa laing nga kwan nga Seventh-day Adventist Believe. So pagtuo kini sa mga Seventh-day Adventist kay mo akong katbang karon usaman ka membro sa Seventh-day Adventist. Kaday lang unsa nga libro mo gibasa The Gift of Prophecy. Kaday lang. 2 minutes. Unsa nga libro? Time pause. First time. Seventh-day Adventist Believe. Adventist ha? Seventh-day Adventist Believe.
Wala kay gamit na katong isa ka libro. Mora na nga libro may gamit. Mora. Lahi na po ni. Bro. Katong the Great Controversy ni gamit ka to. Oh. So, proceed na ko. Okay, Okay, proceed bro. 2 minutes ang bilin bro, 2 minutes. Sige, Okay. sige. 2 minutos. Okay, sige. So, the partnership was in the Ministry of Ellen Goldwhite. So, kani siya, nag-aangkon yun nga, ang founder yun sa Seventh-day Adventist mo kayo si Ellen Goldwhite, ang dakong paglaom. So, di ako sa Seventh-day Adventist trace their origin to the teaching of the American preacher William Miller in 1782 to 1849, who preached that the second coming or advent of Jesus Christ was imminent. So, okay, no, sa akong gipamahayag karong hapuna sa inyong atubangan nga ilaw gayud kayo nga mabasa gayod sa mga referensya og Biblia ang One Catholic Church, One Holy Catholic Church nga akong ikuan karon. Punta akong tatbang karon nagman ka sa akong gisaysay karon diha karon sa iyang atubangan dinhi karon ay sa ko debate kang Bro Ariel Okay, time. Amores. So bro, palo ko sa Time. Okay, daghang salamat ug may hapon ka kaninong tanan. Okay. Okay, so nadungog na to mga igsoon ang 10 minutos nga constructive presentation ni Brother Roniel Berula, ang ato nga higalang CFD from Roman Catholic Church. Okay, so mo-proceed ta mga igsoon, di ta maglangan, arita mga igsoon sa 10 minutos usab nga pangutana gikan sa ato nga negative side, Brother Jeffrey Rinyan from Seventh-day Adventist Church General Conference. Okay, so Bro Jeffrey, imuha ang oras bro, pagtingog nimo magsugod pod pag lihok ang orasan. Go ahead bro. Okay, mayong hapon. Salamat kayo, Mr. Moderator. Okay, Brother Ronel, una na akong pangutana. Sa primero nimong pagpamatuod, nag-ingon ka nga ang mabasa gayod sa ang Katoliko. Sa Matthew 16:18, unya niingon ba jud ka nga wala nganli. Yeah, sa Matthew 16:18, mao na ang imong gisulti, primero pa jud. Diba? Apang utana mao ni. Oh, Asa may tinuod ning duha? Kining mabasa ang Katoliko o wala nganli sa Matthew 16:18. Ay tinuod ang duha. palo ko otro sa Balikan pangutana. na ako. Hindi kayo maklaro. Matod mo. Sige, para maklaro ha. Matod mo, mabasa gayud ang Katoliko sa Matthew 16:18. O niya, niingon na pud ka. Wala ko ningon sa Isa. Matthew 16:18. Asa moderator's time, so patiwasa sa siya bro Roniel, dayon tubag lang dayon pag man pangutana bro, tubagal na yon. Sige, sige. Okay, balikan go na ahead. ako. Proceed bro. Matod mo nga mabasa gayud ang Katoliko Matthew 16:18. Imo nang gi-present karon ganina primero pa gyud. O niya, niingon na pud ka. Wala nganli sa Matthew 16:18. Kapangutana mao ni. Asa may tinuod ani imong gisulti? Mabasa gayud ang Katoliko o wala nga jud, wala nganli sa Matthew 16:18. Asa itinuod ang duha? Tubaga. Hawa mi saba. Tinuod ang duha kay sa Matthew 16:18 way mabasa pero sa lain nga version sa 1:15 mabasa Catholic One Holy Catholic. Okay, balik ba? Akong balik ko ba? Akong balikon pangutana. Sige, diretso lang na ako. Okay. Matud mo, walay mabasa. Kinin Katoliko. So, o yun ka karon nga paglitok nimo ganina nga mabasa ang Katoliko. O yun ka nga nasayop ka ato sa pagsulti. Di ko mo yun. Kaya na may mabasa sa lain nga version sa Biblia. Okay. Pwede ba nato hangyo na moderator kay matod mo mabasa gayud ang Katoliko imo man nagisulti. Pwede ba nato ipabasa diya sa Matthew 16:18? Kung musugot ka nga ipabasa nimo ang pulong Katoliko. Sa giingon ko pa kaganina sa Matthew 16:18 why mabasa kay sa Matthew 16:18 simbahan ra gitukod ni Kristo. Okay. Pero pangutana.
Matod mo kay wala mabasa. O yun di ka karon nga nasayod ko sa imong gisulti ganina nga wala di mabasa. Lagi wala mabasa. O yun ka to. Okay, wala kasi pagpapana. Kadali lang ha, moderator, kadali. Kay murag So, wala signal. kaganina Okay, Ang moderator's time. mabasa. Moderator, kadali lang. Lain nga version sa Asa moderator's time? Time po sa ta. O sa mga bro, Yang Jeffrey. tingog na Naka-time po ta, 7 minutes, 40 seconds. Okay. Ni paspas. Oo, sa signal na, signal. Sige. Oo. Balik ko na ko Mr. Moderator kay mura mo to kuan man time po sa kadali moderator. Oh, time post ta. 7 minutes and 40 seconds. Balikan pa ko tanan to. Balik ko na lang pangutana Mr. Moderator ha. Sige. Oh, balik ka. Naka-time post ha. 7 minutes, 40 Okay, seconds. Go ahead. Sige, balik. Sige. Akong balik ko Mr. Moderator. Batod mo ganina sa imong pag-present. Mabasa gayod ang Katoliko akong gisulat oh. Mabasa gayod ang Katoliko sa Matthew 16:18. O nya nilitok na po ka karon nga wala nganli. Ang Katoliko sa Matthew 16:18 ang pangutana asa may tinuod ani imong gilitok? Kining nay mabasa o wala nganli? Okay, matubag na ko. Tubag bro. Okay. Sa kinos ko pa kaganina sa Matthew 16:8 ay mabasa. Ay sa gatubag ko. Sa Matthew 16:18 way mabasa kay ningon man diha, you Peter upon this rock I will build my church that even the gates of hell cannot prevail against it. Sa Juan 16:16 na ay mabasa, one holy Catholic. Natubag ang pangutana. Okay. Sunod pangutana. Okay, so sunod pangutana. So uyon ka nga sa Matthew 16:18 nisulti na ka nga di gyud ay mabasa. Okay, sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Kanang mga libro imong gibasa karon. Daghan kayo nga mga reference imong gibasa. Pangutana ko mao ni. Dilitok ba ni Kristo? Diya sa maong bersikulo nga sa Matthew 16:18 nga gitukod niya ang Roman Catholic. Yes or no? Ako pang gingon, wala gi litok diya kay ang gitukod diya ni Kristo simbahan na gyud. Okay. Sunod pangutana. Matud mo kay simbahan ra ang gitukod. So, oyon ka ang imong tima. Kay wa man day gitukod ang Katoliko, oyon ka di ang tima nimo nagingon. Pamatudan nimo ang simbahan Katoliko tinukod ni Kristo. Oyon day ka nga dili mabasa ang pulong nga simbahan Katoliko. Diya sa Matthew 16:18. Objection, Mr. Moderator. Okay, objection. Go ahead. Naka-time post na 3 minutes and 54 seconds. O sa objection bro, Roniel? Naminaw pa lang niya ang akong kung naminaw pa lang niya ang akong kaatbang kaganina sa mga version sa akong gisaysay, di na unta na anay niyang ipangutana. Kay ako naman kapamatud-an, one holy Catholic. Okay, so Sige, sunod pangutana. moderator's time sa ato sa ni klaro ha. Nagitubag niya bro Jeffrey nga wala gid ay kunoy nganli sa Mateo 16:18 dili mabasa diha pero katong usa ka bersikulo mabasa dito katong Juan 16:16 to bro Roniel nga one holy mao ba to Juan 16:16 Yes. oh so sa Mateo 16:18 dili kuno mabasa diha pero sa Juan 16:16 mabasa daw kuno sa proceed bro next question bro. Okay, sunod pangutana. Ang imong tema matod mo wala nganli sa Matthew 16:18. O di ang imong tema simbahan Katoliko tinukod ni Kristo. Tumala sa mabasa. O yun ka karon nga dili di mabasa sa Matthew 16:18. So sa ako pang ikuan kay balik-balik naman yung pangutana. Sa Matthew 16:18 lagi nga ikaw pwede okay ba ning bato pagatukuron ko ang akong simbahan. Wala niya ngali ang simbahan diha nga yang gitukod pero sa mga referensya ginganlan Catholic. So, sige, sunod pangutana. So, aminado na ka, wala dahil ginganlan ni Kristo, pero ginganlan lang sa inyong mga referensya, o yun nagana.
Wa ko kuana nga kuan pero sa mga referensya na gingan lang. Katolik. Okay, sunod mo na. Ang imong tima, sumala sa mabasa. Ano ha? Sumala sa mabasa sa Biblia. Imong tima, tinukod ni Kristo ang simbang Katoliko. Kanang bagiyon nimo nga sumala sa mabasa sa Biblia. Na kay basahon o walay basahon? So sa gingon ko pa kaganina nay nabasa or ako nang gibasa kaganina sa akong permiro nga tindog. Ug nami pa lang sa akong Okay, objection, go ahead. Moderator na time. one Categorical. Moderator's time sa Daniel, no? Ay sa moderator's time sa pag moderator's time o hilom sa mga moderators kay nay objection. So naka-time post ta ha. 2 minutos o 19 segundo. So unsay objection bro Jeffrey, go ahead bro. Categorical ang pangutana. Okay. Categorical. Naay basahon o walay basahon. Balikon ang pangutana. Okay, balik ka bro. Okay. Dayon reminders lang no kay nungdog na. O isa ha. O dia sa masuspekin natin. O nang imong tima, sumala sa mabasa sa Biblia. Atong utana mo ni. O yun kakaron. Sa Matthew 16:18. Nya dili mabasa ang simbahan Katoliko. O yun sumala sa imong tima. Sumala sa mabasa. O yun ka nga watay nabasa. o yun ko nga walay mabasa litra por litra pero masabtan. Okay, so moderator's Sa time. gingon ko pa, wala pa ko nahuman. Moderator's time sa pag kuan kini moderator's time. Bro Roniel, kini pagtubag nimo bro Roniel, ayaw kalimot nga naa pa kay usa ka minuto bro. Na kay usa ka minuto. So pwede ka mo proceed o niya pag musangko na kag usa ka minuto, ako na mo ingon nga next question. No, pero di pa ko mo ingon, proceed sa imong atubag kay naa kay usa ka minuto dayon. Human ani, duha na lang dayon ka pangutana bro Jeffrey. So proceed bro, napa kay nabilin bro nga 50 seconds bro alang sa imong tubag, proceed. Tama kayo, Mr. Moderator. So, sa gingon ko pa, sa last version sa Biblia, sa Juan 10:16, na ay mabasa, and besides the Jews chosen among people, among the Gentiles, them I must call and gather to me, and Jews and Gentiles shall be one Catholic Church under the only universal. So, na ay nabasa, letra por letra. Next Sa question. lain yung version sa Biblia. Next question. Sa Juan 10:16. Last question. Go ahead. Okay. Ako pangutana, nasa Matthew 16:18, wala ko dagag live bersikulo ha. Remisan ni. Pag ingon nimo nga walay mabasa, iya sa Matthew 16:18 wala ang anli. So, dili na ka musupag ani. Unya mabasa lang sa mga referensya. O yun na kana, di na ka musupak. Di ko masupak. Good. Moyan ko, di ko masupak. Sa Matthew 18 kay wa magid ngan simbahan nga gito ko ni Kristo. Ikaw Pedro, si babaw ni bato pagkatukuron ko ang akong simbahan ng magidya. Pero sa mga referensya o sa lain nga version sa Biblia pod, Juan 16:16, one holy Catholic. Biblia ha, dili na referensya Biblia. So natubag ang pangutana. Okay, di ra sa mga referensya mo tana. Kanang imong gibasa karon nga mga referensya. Nga Jesus founded Roman Catholic Church ha. Pangutana. Kanang mga author anang mga libro nga imong gibasa. Asa sila nagbase nga kana nga maunay tinuod nga gitukod ni Kristo ang Roman Catholic. Asa sila nagbase? Aun sa ilang gibase yan? Mr. Moderator. Go ahead. Objection. Go ahead. Objection. Di siya mangutana sa author kay wa mo ko na ng author. Di pa matud-an, mao man ang mga matod nga simbahan, wa mo ko na pamatod og author. Okay. So, reconstruct paliho ang pangutana bro Jeffrey. Paliho ko bro. Okay, wala siya ng author. Okay. So, iya po na. Okay. Sunod pangutana. Oyon ka nga ang Roman Catholic 33 AD, itukod ang simbahan Katoliko.
Di ba oyon ka na? Uyon ko. Okay. Okay, salamat. Ayong pagtubag, pangutana. Oyon, Okay, dahil salamat. ka nga ang Roman Last na to, bro. Catholic Church. Nga Last na to. gito 33 AD. Moderator's time. Last na to, bro, Jeffrey. Last Uy, last question na to. O, last, mayingon mo kung last to question. O, duha na kapangutana na labay ni mo, paiuna ko last to question. So, last na to, bro. So, napa mo kay taas, Yeah. napay sulong yung cross-examine niya, napa po kay deliver as negative side. Okay, so daghang salamat, no? Daghang salamat sa atong debaters. Salamat kayo, Brother Roniel, sa imong tubag, no? Gikan sa mga pangutana ni Brad Jeffrey Renyan. O salamat to sa Brad sa imong mga pangutana nga to sa Brother Roniel Berola. Okay, so dito malangan mga igsoon, mo proceed ka samtang init pa ato nimo karon para lami ka unon. Okay, so doon na kay 10 minutos, no? Arita puta sa negative side, 10 minutos nga pagguba sa tema, no? Kay mao man ni katungdanan sa negative side ang pagguba sa tema nga gipabarog sa affirmative side. Ready na ka, bro Jeffrey? Okay. Pwede na ako, Brad? Okay. Go ahead, bro. Okay, salamat kayo. Ato ang talahoron ng moderator o sagong katbang mga igsoon. Ang iyang tema, sumala sa mabasa sa Biblia. So, pag inyon nga na mabasa, o yan, inyon sa garin ng dili mabasa sa Matthew 16:18. Wala ko nidagag laing bersikulo. O diya yung tema tinukod. O diya karon ingon siya nga way mabasa. So wala na bungtag ya tema. O wala niya napabarog ang tema. Kaya yun naman mga kaigsunan. O yun man siya nga dili mabasa. O diya yung tema klaro kayo pamatunda ng simbahan Katoliko tinukod ni Kristo sumala sa mabasa sa Biblia. Pag ingon nga sumala sa mabasa sa Biblia, na siya basahon. Unya karon kay wala may nabasa. Sa Matthew 16:18. Unya ni yun na siya gyud nga wala basa. Unya di na mo siya musupak. Pagkanindot kayo. So, wala. Pusgay na yan tema mga kaigsunan. Wala na makabarog. Na siya gibasa sa kining Juan 10:16 the city, basahon ni Baxter man ang libro, mga igsoon, nga naay Catholic Church diya, wala di ginganlan diya nga gitokod. O niya, kana nga ginganlan Catholic, Hudiyo pag yun. Dili Roman Catholic. Samantala, yan ibang basa, mga referensya, Roman Catholic. O niya, ibasa sa bersikulo, Hudiyo nga Katoliko. Kung saan man nakaroon. Pirting gubasa ang tiba. Wala may hao. Kaya ang bersikulo sa Matthew 16:18 o Juan 10:16 nga ilang yang ko na Matthew 16:18 kana mao ang Roman Catholic. Samantala ang Juan 10:16 yung ibasa ang Katoliko diya, ang Catholic Church ang mga Hudiyo. Una kontra ba nila mga Hudiyo? O nagibasa na sa mga reference, mga igsoon, wala na tukma diha igsoon sa Juan 10:16 o diha po sa Matthew 16:18. Kay matut niya, dili mabasa sa Matthew 16:18 kay dito ra sa mga referensya. So wala igsoon nagkuyog ihang pagpamatuod sa Biblia o referensya. Dapat na siya'y kining context o kanang contextual magkuyog ang bersikulo, ang referensya o ang Biblia, kinahanglan magkuyog na sila. Nga dili gyud siya magabulag. O ya kay man siya nga way mabasa. O niya yung tema kay sumala man sa mabasa sa Biblia. Daw be karon kay wala man siya nabasa. O niya yun na siya. Mo na magkaigsunan nga ang iyang mga referensya ng iba sa ikson, wala magpulos. Nganong wala man magpulos yung mga referensya ng ibasa? Kaya wala mihaom sa maong mga bersikulo na iyang ibasa. O niya, niingin ko yun siya, wala ko kabalo kung kinsay writer. Aningon siya na nga, wala siya na pamatuod kung kinsay writer. Sa ato pa,
tubag siya sa mga pangutana, o wala siya basihanan. Oh, wala siya mga libro. May gani kay wala ko sa gipangutana, Ikson, nga ipakita ang mga libro ni mo diya. Tato pa, Google ang yung gigamit. Oh. Ako naman ko'y ma-referent dire, kinautan mo oras na, oh. Oh, kini. Tangsok Fernandez na, oh. Tangsok Fernandez ni nga libro. Catholic Pet Defenders. O niya, napalyo kayo referent dire magamit, galing ka ba na oras, mga igsoon. Kini ang Kristuanong katilingban, ako ning gamito niya. So, sa sunod, makikidibati ka, kay mga libro. Oh, ha? Naadjog kay mga libro kay wa man day ka balon sa author. Oh, kumpiyansa na kay ka. Wala nga alanganan juga karon sa debate karon kapunon. Kay wa mga kabalo. Kung kinsay ma-author na mga libro. Tapos ipangutan ta ka na asa nagkuha og basihan kanang mga author nganong nasulat nila ang mga Roman Catholic Church nga naging founded by Jesus Christ. Kanang ginganlan niyo mga almanak. No? Pauda ikso na akat bang pinalanggang iksoon pauda nga sa sunod pagkuha og mga libro kay man ato ang ibatian nga kinahanglan na kay pakita ng mga ebidensya. No? So, ang imong tema, klaro na kayo nga ganina ra yun na buskag. O ganina ra siya wala kabarot. Ningon ka ganina nga wala gayod mabasa gayod ang Katoliko sa Matthew 16:18. O diyan, ningon na pud ka nga wala pud nganli. O gikaturo po ni Matthew 16:18. Toda nga gawas sulod ang imong tubag. Ha? Yanong gawa sa sulod. Kay niingon ka nga way mabasa una karon na pay mabasa. Toda nga maglibog ang mga audience ani. Kung naminaw, una-una sa mga audience nga naminaw, asa may tinuod na kay basaon kay Katoliko o niya karon niingon na pud ka nga wala day nganli. Oh. Toda ikson nga atong ipaklaro. Kay ang mga audience ng direksyon mao gyud maminaw nga husto ba ang imong pagpamatuod o pagtubag sa maong mga pangutana? Kay medyo kuan pa mura kining nagpaling-paling ka ba? Gawa sulod ka. Oh. Muna nga inon kaysa akong naibala na si Brother Ronel kasi pa siguro yung pagdebate niya ani. So ato na lang po na sabton. Sa sunod, pauda nga pagbantay na juga, labi na imong mga libro, wala diha. May gani mga kaigsunan kay mautan og oras. Diri si Sok Fernandez, nagsulat ka direksyon, siyang libro, kini. Libro diri, ako nag-isirok, so. Catholic Pet Defender, no? Catholic Pet Defender. May pako kay na ako. By Sok Fernandez. Ipangutan ta ganina nga tinuod ba nga si Kristo nagtukod sa Roman Catholic Cathedral yung katinood. Yes, o yun ka. O nya diri sa libro ni Sok Fernandez nagingon diri sa page 60. Founder Jesus Christ, year found 30 AD. Please, Jerusalem. Reference New Testament, World History by Webster, page 131. World History by O'Brien, page 138. Oh. Pisa na sultihan ni. So, gisuot ni Sok Fernandez kano sa 30 AD. O niya, mato pa sa katbang 33 AD. Ang pangutana karon asa may tinud-anin duwa. So, sa ato pa, mas bright pa ka ni Sok Fernandez. Nga inyo attorney. Di ba? O, mo na karon niya. So, pangandam sa pangutana na, kay pangutanon ta ka. Ha? Pangutanon ta juga niya. Kaya nga no, wala mo magasinabot ni Sok Fernandez. Natiri mabasa. Oh. Ako dyan ni pangutana sa inyo niya, mao na nga pangandam na lang sa tubag. Kaya wa mo nagapariyo. Oh. Unya,
Diri sa libro, page 6, na ako'y mga ebidensya. Simbahang Katoliko nga gitukod sa mga apostol. Kinsa nagsulat? Si Vidal. Dili nga libro. May Biblia nga katilingbanon. Gamay na lang kong oras gid. Diri ngalan si lagi Vidal. Nga matod ni Vidal ang simbahang Katoliko gitukod sa mga apostol. O ang akong katbang ng utana, ang iyang tima, tinukod ni Kristo. So, nagsumpaki na po sila. Nagsumpaki sila sa ilang Bible nga Kristuanong katilingban. Tapos, nagsumpaki po si Brad, Ronel, nga matod niya 33 ED. O niya sa sinulat ni Sok Fernandez, 30 ED. So, wala magkasinabot tikson ang akong katbang ng ang ilang mga libro. Karon, pangandam unya sa pagdubag kay pangutanon taka. Ha? Manekson nga ako Osbon, ang tima sa katbang wala gyud na pabarog. Ayang tima nagingon, ang simbang Katoliko tinukod ni Kristo sumala sa mabasa sa Biblia o referensya. Kanang pulong nga sumala sa mabasa sa Biblia, na di kay basahon. Ikot nimo ang Matthew 16:18. Ganyan mong gisunod sa Matthew 10. Ito ko nang utana sa Matthew 16:18. Dingin magkagawalay mabasa. O niya mong tima, naibasahon. Sa ato pa, wala na paborog imong tima. O niya, yun ka, gawalay nabasa. O niya, di na po kamusok ka. Klaro, o tinaw, mga kaigsunan, ang tima sa kong kaatbang, wala na pabarog. Ay noon, bago pa siguro niya siya nagtunog debate, walay problema. Kaya ako, friendly ko mo debate, Megson. Dili ko labad. Kay ako, Megson, busabay rin ko kung saan kinaya sa kong katbang. Time bro, Time. time. Ako mga kaigsunan. Salamat, Mr. Moderator. O andam na ko sa pagtubag sa kong katbang. Okay, daghang salamat. No, daghan kayong salamat, Brother J. Perinian, ang atong negative side mga igsoon from Seventh Adventist Church, no? O before ta mo proceed, no? Relax sa gamay, Bro J. Pre. Matod pa ni Oliver, basta sa ayaw ka suko J. Perinian, mamahayag ka as negative side, ayaw Wala ko pagulak na sa suko. Dali na ako tingog. apiki kayo ka ana dapat imong basahon nga nag-ingon nga ang persisi dili tinuko ni Kristo. Okay. So kini si Brad Koy naara ba to ni ko ang Brad Koy nga magpa-schedule Brad Koy nimo Brad Koy? O mo okay daw ka? Mas maayo. Kuan lang gud, mao nag-ingon practice lang gud mo gud. Walay hurt feeling pagkahuman. Ana ra man na, may labot ang personal ani igsuon ning ato nga ginahimo dire. Bugno ra man sa katarungan. Managlahi man ta og gipasakupan, so di gyud magkauyon mao na nga mahitabo ang mga debate. So walay personal walay ni hurt feeling mga igsuon pagkahuman, amigo ra gyapon. Okay, so daghang kay salamat no. O gani ready na ka Bro Roniel sa mga pangutana 10 minutos. Sige. Okay ko, so ready naman ka Bro. So, daghang salamat kayo. Go ahead. Daghang salamat sa akong katbang. So, dini karon sa akong gibasa, Mr. Brother Jeffrey Reyna, the one Jesus. And besides the Jews chosen people among the Gentiles, them I must call and gather to me, and Jews and Gentiles shall be one Catholic Church under me and only universal. Imo ba kining nadunggan? Oo o wala? Nadunggan ako ang imong gibasa, pero wala na gitukod ni Kristo. Kaya ang imong gitima, simbahang Katoliko, tinukod ni Kristo. O na imong gibasa, ang Katoliko diya, giskutan mo ang kining Hudiyo. O na, uwa po di pulong nga nang natukod. Do, di mo haom sa imong tima. Tadungog na ako, pero akong gisupak. Kaya gano, wala man na may haom sa iyong teksto.
sa inyo ang simbahan. Judio man ang gibasa. Unya yung gibasa nga mga libro, Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Unya yung gibata Catholic, Judio sa ato pa dilan day sa Katoliko. Na day dua klase Katoliko. Judio Katoliko, Roman Catholic. Kuha gyapon mi Next question. bersikulo. Sunod. Next question. Okay, next question. So kini kay Biblia man kini, sumala man kini sa Biblia, imo kining supakon o imong uyunan, Juan 10:16. Okay, tabag. One Holy Catholic. Tabag. Kanan bersikulo usa to, categorical to, ipaklaro bro. Kay mo tubag kuan. Okay, moderators time, moderators time. Naka-time post na 8 minutes and 22 seconds. Categorical to, bro, Jeffrey. Okay, Categorical, tabag, so... mo ni. Tanawa ko tabag ha. Uyunan ako. Ha, pabulong ha, uyunan ako. Kadali ha. Ako isa ka minuto. Uyunan ako na kung ako'y napamatod kay Hudiyo maguna. Dili na Katolik. Klaro may gibasa, Joe. Uyunan ako, kung ako'y napamatod, pero ikaw may napamatod, dili ko mo uyon. Kaya nga no, wala may haom sa imong bersikulo. Imong gibasa, Katolik ko nga Hudiyo, dili Roman Katolik. Ipahaom sa mga referensya. Okay, nakuha mo akong tubag. O yun ako, kung ako'y pamatod, ka na Hudiyo. Pero ikaw may napamatod, dili ko mo yun. Kay Roman Catholic di ay ang inyong grupo, una ka na Hudiyo, dahil Catholic. Kuha gyapon niyam sa ng bersikulo, Matthew 16:18. Pero pangutana. Sunod pangutana, dinhi nag-angkon man sa inyong libro sa Seventh-day Adventist Church. The ministry naginganlan o na Catholic, Ancient Catholic, Universal Church, Established by Christ. Imong uyunan kini o imong supakon, Okay. inyong libro. Tubag. O yun ko nga kana Catholic Church, pero dili na Roman Catholic. Dili lang usa ka Katoliko. O ay sa ngisi-ngisi, ay sa gatoy mo kaugalingon na. Ako Musbon. O yun na ako nakasulat, pero kana nga Katolik, dili na Roman Catholic. Dili magkamura ang universal. Kana yung magibasa nga bersikulo ganina, Catholic Church na Mahudiyo. Unya karon imong gibasa dili Roman Catholic. So kana nga Catholic nang ingon dia, wala na na. Dili na Roman Catholic. Oh, kay amo man ang libro. Na isa Katoliko. Pinadayag 12-12. Si Satanas maglilimbong sa kalibutan. Oh. Kinsa man na? Dili na ko miskot basta masakitan ka. Sunod pangutana. Sige. Okay, sunod pangutana. Sige, pangutana. Kuna sa tong isuon nga sumala man kini sa ilang mga libro nga kuan sa Adventist. So diyan po usab kini sa The Last Code, The Great Control. Gagyan ko mo po dinhi the Catholic Church takes an oath of allegiance to the Pope. So nag-ingkon po dani nga mo gyud ang tinukod ni Kristo, Catholic Church. Ginganlan man kini na sa inyong libro, sa inyong mga basaw no, and The Last Call, The Great Control. Mo'y title sa libro nga akong gibasa nga sa Seventh-day Adventist. Imo kining angkunon o imo pakon? Amo ng libro, amo? Among libro? Sa kanilang? Inyong Sabi libro. among libro. O yun na ako na, kami lagi na, dili na kamo. Ganong kami na. Dili lagi na Roman Catholic. Imang ibasa nga ma-reference sa gay na Roman Catholic man to. Una karon pag-abot among libro, imang ibasa, Catholic ra. O kami na. Objection, Mr. Moderator. Objection. Ang akong Objection, go gipamatuod, ahead. Naka-time post ka. ang akong 5 minutes, 18 seconds. subay sa libro sa Seventh-day Adventist. Sige. Subay sa libro sa Seventh-day Adventist, dili libro sa mga kuan. Sa mga kuan. Okay, so, Mo ko na akong pangutana kaniya. So, ato lang siya yung kuan sa yung tubag. moderators Dili time. siya maglikoy-likoy siya. Moderators time. Magtubag siya, bro. Nga, iya ko naman. moderator. Go ahead, counter, go ahead. Di, klaro na kung tubag. Amo magana libro yung gibasa. So nga na, ma-object man siya. Nga, iya man ang libro, among libro gibasa. O yun na ako, una ka na Katolik ko, dili na Roman Catholic. Agis di na. Di ba? Oo. O niya, imong gibasa, mga reference sa ganyan na, Roman Catholic mo to, inyo tong libro, dili to amo. Wa, agyapon miya. Okay, so, moderators time. Ang tubag niya, bro, Roniel, nga, niuyon siya sa libro nga imong gipanggamit, pero dili kuno na kamo nga Katolik, sila kuno na. Ay, patod pa niya.
Amo na yung Oh, tubag, Bro negative Roniel. na nga tubag, ha? So, Dili na nasa affirmative. nabilin nga kuan, nasa nabilin nga 30 seconds para makumpleto ang usa ka minuto. Proceed, Bro Jeffrey Rinyan. Sa imong Sige. 30 seconds, go ahead, bro. Palayan ko tubag. Palayon, 30 seconds, bro. Sige. Nabilin sa imo. So, mao na nga, dili lagi na Roman Katolik. Miya, uminaw na si mong topik ko, ang ganyan nga nga simbang Katoliko. Na sa among referensya, imong gibasa ang references de, na kami na inauna. Di ba baro ginawa ni Mamong Tiyo akong tinong iglesia noon. Kami na imong gipabarog, dili ang RCC. Oh, naunsa ba ni oy? Sige, sunod mo na. Objection, Mr. Moderator. Objection, go ahead. Wa ko mapabarog. Wa ko mangutana. Bahin sa Seventh-day Adventist, akong ipangutana. Bahin sa Roman Catholic Church. Okay, so, Catholic okay, Church. moderator's time. So, ditubag siya, bro Roniel, ditubag man siya sa imong categorical. O niya, naapod siya usa ka minuto nga idugayon sa tubag. So, mautoy sumpay siyang tubag, bro. Gukura lang siya, bro. Sumala sa iyang pahayag. Go ahead, bro. Next question, ay nabilin nga 4 minutes and 47 seconds. Next question, bro Roniel. Go ahead, bro. Okay, so next question. So, dinis no sa referensya na akong gipang basa kaganina. Nga dinis sa asa mo tong encyclopedia. Sa gipangitaon ko pa. Okay, time po sa tayo sa Dinis sa Merriam-Webster Encyclopedia of Words. Okay, go ahead. Go ahead, bro. Go ahead, bro. Go ahead. Roman Catholicism characterized by its uniform, highly developed by doctoral organizational study that traces its history to the apostles of Jesus Christ in the first century. Akong pangutana, imo ba kining nadunggan sa akong pagtindog kaganina? Sumala sa imong nadunggan. Unsa may imong nadunggan? Okay. Nadunggan ako, pero dili ko mo yun. Ganong dili ko mo yun. Wala na tukmas Biblia. Ikaw ba nagingon nga ang dili mabasa ya sa Matthew 16:18. Una karon imong gibasa sa mga reference. O yan, ingon ba yung ganina nga wala ka kailangan sa author. Taon saan ako magkuyon? Hindi ko mo yun anak. Kasi kuwan na, bisa magbasahon mo na. O, saan bang utana? Okay. Sunod pangutana. Kaya di manggit ni mo yun na akong katbang ikaron bisag unsao manggit ni ng mga referensya kaya di manggit ni uyunan. Sumala sa 1 GCDC man kana, Bible man kana. One Holy Catholic, imo nang uyunan o imong supakon? Sa one Holy Catholic, may basa niya. Basig punan ni mo, narabo ko iba, nabay ako andre. Okay, tubag. Tubag One categorical, bro. GCDC. Categorical, bro. Tubag, bro. Okay, tubag. Tubag ko. Paminawa. Uyunan na ginako, balik-balik ka na pangutanan na ganina. Uyunan na ginako na basta ako yung pamatuod kay Hudiyo, magay mabasa diha. Ningon biya ka nga Joe. O kailan Joe, English man na, Diyos. Di ba? Uyunan ako, ako'y pamatuod, pero ikaw ay napamatuod, mo nang supako na ako. Kaya ang imong tima manggod, simbang Katoliko, gitukod ni Kristo, o nagibasa ni mo mga referensya, maruman Katolik, founded Jesus by Christ. O niya karon imong gibasa ang bersikulo, wala mihaom, di po na mahaom sa imo, wag po na pabarog. So, mao na nga, ang akong paguyon, kana nga bersikulo, kung ako'y magpamatuod, pero ikaw pamatuod, diya ka, kasi piyat, di dyan ko mo oyo na. Kaya imong una-una, Roman Catholic na, dili di ay. Di lang di sa Okay, Katoliko. Moderator's time. Moderator's time. Naana lang tayo nabilin nga 1 minute and 50 seconds. So, muhatang na lang tag duha ka pangutana, bro Roniel. Duha na lang ka pangutana, bro. Okay, bro. Okay, go ahead, bro. So, daghang salamat, Mr. Moderator, okay. So, sa maong tema nga akong gipamatud-an no, kay nabasa man gyud letter for letter, biblical man gyud, One Holy Catholic. Kaso lang kay dili uyunan sa atong igsoon, sa atong katbang karon nga Seventh-day Adventist. Sa mga referensya nga akong gibasa karon og referensya sa maong libro sa Seventh-day Adventist, nagpalig-on po dinhi. Nagingan lang gayud
ang Catholic Church mao ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Imo ba kining uyunan, Mr. Jeffrey Renan, o imo pang supakon? Okay, tubag. Balik-balik sa pangutana, no? Walang yung pangutana lain. Ganina rin Okay, ako tubag, na, tubag, tubag. giyunan, nga kana, nga Katoliko, dili na Roman Catholic. Kinsa na, walain kami na, imo nang gipaligon noon among simbahan noon. Oh, imong gipaligon. O niya, naingon gagay na, way mabasa Katolik, simbahan Katoliko, sa Matos 16:18. O niya, karon maingin na buga nga, naay Katoliko. O nawag yapon, may sa inyo. Na imo nang gipabarog ang among simbahan noon. Pagka ka na siya, mo na ang amo man ang libro, amo na mga kwan. Ang simbahan Adventista, ang ipasabutan na. Dili, Roman Catholic. Oh, sunod pangutan na. Last question, last question. Last. So, wala na ko'y lain yung pangutanan no kay wa magid di magid niya gadawaton ang akong mga kwan, mga referensya o mga nabasa sa Biblia. So, mo na to i-wave na nako ang akong kwan, Okay. last nga segundo. Okay, so napauta kay na bilin bro nga usa ka pangutana bro. So wala kay pangutana na bro. Wala na. Tinali sa pangutana, kaya Bro, wala wala na. na. Ibalik naman yung pangutana. Okay, so daghang kay salamat no sa panahon. No, salamat kayo Brother Roniel sa imong mga pangutana ngadto kang Brother Jeep Rerinyan og salamat sa Brother Jeep sa imong mga tubag sa mga pangutana ni Brother Roniel Berola. Okay, so mga igsoon, dili ta maglangan kay ang atong oras kusog kay moero. Ato nang ihatag ang panahon nga 5 minutos, no? 5 minutos ni ato sa plaster igsoon ha. 5 minutos nga unsa ni? Rebuttal gikan sa atong higalang affirmative side Brother Roniel nga Berola. So ay sa ato sang 8 plaster ang oras sa mga igsoon ha. Okay, bro Roniel, ready na ka bro Roniel? Okay. Kuan ang So, bro, salamat. bro Roniel, ang imo nga camera ayaw i-rotate kay gatuyo ka bro. Okay, mga igsoon. I-plus tayo Salamat imong kayo. camera bro. Moderators tayo masa bro Roniel. Ang imong camera bro, Takilid siya, kuan, bro. kay nakakilid ka bro. Pay street lang, Kakilid pay street ka. ang naong. Kaya magana Pay street ang ang audience, naong. no? Okay, tayo. Oh, Oh, sige, kara. ana kay gatakilid imong naong ato bro. O gatakilid ka. Matong pa ni Okay, so buhay bro, buhay. Buhay bro. Okay. So, salamat no. So sa akong gipamatuod kaganina sugod akong pagbarog kaganina nga ato gayong nabasa letra por letra One Holy Catholic Church. Wa man sa mong mga Roman Catholic raman. Pero ang yan gikuan, gibutangan niya Roman. So wag yun niya itong isuon yun kay iyag yung ipugos dito na ako na Roman Catholic Church. Mabasa letra por letra. Nya sa ako panggingon ko kaganina sa Matthew 16:18 nag-ingon dito nga ikaw Pedro sa ibabaw ni bato. Pagatukuron ko ang akong simbahan. So wa diya nganli og sa akong mga referensya ginganlan. Og sa version sa Biblia dito sa kuan sa Baxter version sa 1:16 ginganlan. Naingalan One Holy kay gusto man ni kay atong katbang kay Catholic man. One Holy Catholic. Nya moingon din siya nga nihaom na ko na sila, wa mo ko magpamatuod sa inyong simbahan. Akong ipamatuod-an letra por letra mabasa ang Catholic, Holy Catholic, One Holy Catholic. So ako man kining gibalik-balik pag pumunta na gid sa iya no, di gayud niya pag dawaton. Kay kung iyan ning dawaton ambot lang kung iyang dawaton niya, wala mapan siya. Matukan siya kung iyang pagadawaton kining mga referensya kay ang Katoliko man gud di man gud magbasa sa sulay eskriptura. Namon gud may kuan nga sacred scripture, sacred tradition, magisterium. So kaya ang katbang kay kuan naman ni sulay eskriptura naman ni. So di kini magdawat sa mga referensya nga akong gipamatud-an. Tagingon pa sa Job 8:8, read the history and see. Basaha ang kasaysayan ug tan-awa. Pero ang kaniya atong ison kay di man gadawat kay moingon man siya kung iyan ang dawaton.
Adventist. So why mabasa 70 Adventist ang gipamatud-an Catholic? Nya yang kuno nga nagpalig-on ka sa ako nagpalig-on sa imo nga sa imong baruganan nga bro Jeffrey Renan. Akong gibasa Catholic, di ako nagbasa og SDA. Kay mo man litra por litra. Kaya ang pangitaan niya akong isuon litra por litra kay di ba nimo dawat kung dili por litra ang pagpamatuod nako karong gabi na. So klaro kayo ug tin-aw pud kayo no sa 1 16 nga 1 Holy Catholic nga ang mabasa gayud sa mao nga Biblia. Di lang niya gadawaton kay dawat na pani kayo maglisod siya kay ang pagpasundayag karong gabi una. So karon kay ana first time palagi medyo inyawa pa tayo mga ligon nga mga reference. So munang kuan pa kayo kanang hawang pa kayo ang atong pagtindog karong gabi una. So danalo nga atong gibalik-balik pagbasa dinhi sa mga encyclopedia, mga ligon man kayo ni. Di lang niya dawaton. Og sa maong Biblia sa 1:16 1 Holy Catholic. Sa Bati 16:18 alang ignon ako nga ikaw Pedro si ibabaw ning bato pagatukuron ko ang akong si Katoliko. So mo na siya nga yakyo sa Kristo gidugangan akong Biblia. Ina to dugangan Biblia kasi ban man gitupod ni Kristo dia. Kung akong dugangan na ako nang gikuan kay sa gimon pa sa Revelation no nga di nato dugangan o di nato kuan ang nasulat sa maong Biblia. Kay kung unsay nasulat diya mura pud atong kuanon. Pero nasulat man gyud sa 1:16 nga 1 Holy Catholic. Ya mayon na natong ison nga mabasa ba nimo litra por litra 1 Holy Roman Catholic Church. Ang kong gibasa igsoon 1 Holy Catholic dili 1 Holy Roman Catholic. Catholic ra ang gibasa dadto. So mora na ang akong kuan no nga kuan kay tao imo mo gipamutud sa ako ang Roman Catholic nga wa mo ko mapamatud ang Roman Catholic. Akong ipamatud ang pinaagi sa mga encyclopedia pero di man nimo pagad dawaton kay mo lagi kay sula skriptura naman sumala sa mabasa sa Biblia. Unya di po ka madawat sa maong mga libro pero sa inyong libro sa Seventh-day Adventist tin-aw og tataw kaayo nga giangkon nadto ang tinuod nga simbang tinukod ni Kristo ang Catholic Church. Moto sa inyong mga libro. Og ang libro og nag-author niini mao ang inyong founder si William Miller og si Ellen Goldwyn. So, mo kanay. Daghang salamat og may gabi ana akong Okay, time. So, daghang salamat no o gani nadungog nato igsoon ang rebuttal sa atong affirmative side, no? O nadungog ko sa ninyo ang kanaa sa ulan, kusog kay ulan diri sa mga igsoon. So sige lang kay hapit naman pud ta mahuman. So ato gining tiwason mga igsoon. So di ta maglangan mga igsoon, ari na po ta sa pangutana, no? Pangutana mga igsoon. Ha? O sa tanan natong viewers, ready lang mo unya kay pasudlon mo alang sa mga pangutana ang makasulod. Ato nga dawaton igsoon. Okay, so ready na ka bro Jeffrey? Ready na, ready. Go ahead bro, go ahead. Alang sa imong pangutana bro, 5 minutos, go ahead bro. Bago pa na Jilitok, na wala siya na pamatod sa Roman Catholic. Di ba, tinood, mag-isulti? wa ko mo pamatod sa Roman Catholic, akong gipamatudan Catholic. Okay, wakan pamatod. Pangutana mo ni. Ano nabasa mo kasi mga referensya nimo nga na Roman Catholic founded by Jesus Christ. Ano nabasa man ka to? Ako Pamatod man kon ka. kaganina sa Biblia nga Catholic pero sa mga referensya mabasa Roman Catholic. Okay. Pangutana. Ang imong tema sumala sa mabasa o sa mga referensya. Biblia ang referensya imong tema. Unya, ningon ka nga wala ka na pamatod sa Roman Catholic. Nganong nibasa man ka sa mga referensya nga na Roman Catholic? Nganong napamatod man ka? Kumbaga sa referensya. Okay. Tubag ko. Sa gingon ko pa kaganina nga ang mabasa Catholic dito sa Biblia pero sa mga referensya Roman Catholic Church. Why mabasa sa simbahan ay sa
sa Biblia, Roman Catholic. Pero sa mga referensya nga akong ipamatuod, Roman Catholic Church. So, o yun day ka karon nga walay ka na pamatuod sa Roman Catholic. Di sa Biblia niya dito rin referensya imong gibasa. Muuyon Kana. ko, kay wa mo ko na pamatuod sa Roman Catholic. Pero pangutana. Sa Biblia, akong ipamatuod. Pero pinagi sa mga referensya, ligon kayo, Roman Catholic Church. Okay na, kontento na ko. Sunod pangutana. Balikan tagas pangutana gina kay napatay man ang oras. Paglitok nimo ganina nga 33 gitukod ang simbahang Katoliko. Apangutana mo ni. O yun ka nga nasayop si Sok Fernandez nga gisulat niya nga 33 di pa gitukod ni Kristo ang simbahang Katoliko. O yun ka nga nasayop si Sok Fernandez. Mr. Moderator. Go ahead, objection. Naka-tempos ka 2 minutes 58 seconds. Go ahead bro, sa objection bro. Akong pagtindog, kung pagpamatuod, kung kano sa akin ni natukod ang Catholic Church, akong ipamatudan, mao ang pagngalan, ang ngalan. Counter objection, Na Catholic. moderator. Sa bro Jeffrey. Maura sige, to try. objection mo bro. Bro Roniel, maura to imong objection. Oh, mao to. Okay, so ang Counter objection niya, wala siya nagpamatuod o tuig ang iyang ipamatudan ang pangalan. So counter bro Jeffrey. Go ahead bro, counter. Nitubag man ko sa Mr. Moderator nga 33 kaya ako sang gisundan. Naiman siya nga 33 gitugod ni Kristo. Ipangutanan ni sakay mas pangutana. So pangutanan jud ako siya. Iya jud ning tubagon jud niya. Apangutana balik ko nako. O yun ka nga namakak si Sok Fernandez ang libro. 33 pa gitukod ang Katoliko. 33 o yun ka nang makak si Sok Fernandez ni ikaw may hosto. Babaga. Sa moderator's time, sa moderator's time. No, moderator's time. Ang pangutanan mo bro Jeffrey, usba lang palihog yung pangutana bro kay Okay, usba na ako. maapil man gud ang ngalan ni bro Socrates Fernandez dire. So wala siya sa Okay, tema yaman bro. bro. No? Ang og pananglit og mangutana ka ayaw lang gamita ang ngalan ni Socrates Fernandez bisag siya author ana. No, ang libro lang mo gamita. Ang libro libro. lang mo gamita. O pero ayaw gamita ang pangalan ni Brother So kay Okay. siya may kuan na dili maayo pod kay wala man na sa inyong tema gud, no? So ang libro Sige, na gamita balikan ang unsa ang pangutana. libro? O mao lang na ipangutana bro. Go ahead bro. Sige. Apangutana balik ko na ako. Matod mo 33 ito ko ni Kristo ang Roman Catholic. So yun ka nga kini nga libro nga gisulat sa inyong shipping nga leader. Nga 33 pa. O yun ka nga kini may nasayo pagsulat ikaw may insakto. Kaya may tubaga. Pakitubag ko bro. Go ahead. So akong tubagon ang pangutana, sayop 38 ana o 33 AD, walay sayop ana. Okay. Napay nabilin mo bro. Napakay nabilin bro nga 55 seconds bro. Go ahead bro. Napakay 1 minute. Para yun. Sa imong 1 minute. Okay. Walay ana sa maong libro sa akong bag siyang pangutana kaganina o siyang gipangutana kaganina, walay sayop niya na Mr. Moderator o Mr. Jeffrey. Okay. Walay sayop. So Okay, next question. 30 AD o 33 AD. Next question. Pangutana. Patod mo walay sayop. Ikaw o kini nga libro. Apangutana mao ni. Aduna ka ba'y ebidensya nga ikaw mo'y husto sa imong paggingon nga insakto ang 33 AD? Aduna ka ebidensya wala? So objection Mr. Moderator kay medyo nilayo naman siya sa Okay, maong objection tema. go ahead. Objection go ahead. Focus ang tema Okay. ka Mr. Jeffrey Renan. Okay, so moderator's time. No, moderator's time. So balik mo sa tema niyo isuon ay kuha na lang ang tuig bro Jeffrey, no? Kuha lang na kay may katungod siya nga dili mo tubag sa pangutana kay wa man Sige, gud sige. tuig, wa man tuig ang tema. So may katungod siya bro nga mobalibad sa pangutana bro, no? Okay, Sige. so ang nabilin 1 minute and 57 seconds. So mutugot na lang ta bro og duha ka pangutana bro Jeffrey. Go ahead bro. Okay, salamat kayo. Pila ka pangutana duha? Sige. Duha. Okay, pangutana mao ni. Imo yung gibalik-balik ang Juan 16:16. Ang pangutana mao ni.
Kanang gingon diya nga Catholic Church. Kinsay gingnan ang Hodeo o ang Romano? Categorical. So ang giingnan dia, daghan may giingnan dia, dili lang specific no. Daghan ang giingnan. Daghan ang naka-address. Objection sa ako, diretso lang ko po ito Okay, objection. Objection, go ahead. Dahil na lang ko, Mr. Objection. Moderator. Objection, bro. Wala na objection, diretso lang ko. Wala. Sige. Sige. Naglito ka ganina nga letra por letra mabasa. Mo na yung gingon. One Holy Catholic. Diba, Mr. Moderator, gilitok ka niya. Apong utara mo ni. O yun ka, nga ang gingnan diya, ang Hodeo lang, wala ang Roman Catholic. O yun ka, usupak. So musupak ko, Mr. Mr. Moderator. nagbabagya pa dili naman, ra paistat Hudiyo. ang naong kay... Okay, time pause na may isang moderator's time. I-straight imong camera, bro, Roniel. Nagbabag ka, bro. Ayaw, gigyaman. Walay stand na imong cellphone, bro. Why stand? Naka-charge man gud Ay, ni. naka-charge. Ay, bangilig, kuan, bro. Bangilig libro, bro. Bangilig. Para makaplaster o pinto. Huwag na. Naka-search mo lang At tusa lang sa bro. Okay, so last question na ni Bro Jeff Ria. So usba, balik ka imong pangutana Bro Jeff para maklaro balik ko ko na niya ako. ang para tumag. Balik ka bro, last question na ni. Naglitok bang gud siya ganina nga letra por letra nga mabasa sa 16 One Holy Catholic Church yan ang gibasa. Una karon mingon diya nga para sa tanan. May sakto nga pagsulti. Katong letra por letra nga mabasa o kining husto para sa tanan. Nga di lang para Hodeo. May tinudana. So ang tema mao nga mamatudaan Objection, ko Moderator. nga timang Sa moderator's time. ko ni mabasa sa wala ko na pamatuod kung Objection asa sa kini moderator. nga naka-address kining Ang moderator's time sa no na objection. O sa objection Bro Jeff? Categorical, multiple choice ang akong pangutana. Okay. So, Pilian ko siya, Mr. brother Moderator. Brother Last niya nga Roniel. pagbabarog, nagingon siya nga, letra por letra, mabasa, One Holy Catholic Church, One Jesus. O niya, ipangutana ko siya, multiple choice. Hain may husto. Paglitok ni mo nga, letra por letra, mabasa, One Holy Catholic Church, o kini siya para sa tanan, ay may husto. Kato imong gibasa nga letra por letra, o karon nilitok ka nga kana para sa tanan. Nga walay labot ang Roman Catholic, yung gibasa, Hodeo lang, ay may husto. Okay, pakitubag ko Bro Roniel. Tubaga pala bro. Asay husto bro. Okay. Tama kayo no. Kaya meaning sa Catholic universal. Categorical, Kung sa bro, categorical. Bisaya pa mapakaila. Ay, sa moderator's time. Paliho kong tubag bro Roniel. O asay husto bro Roniel. Categorical. Ang iyang pangutana, asa man kuno'y husto katubang imong giingon nga mabasa litra por litra ang One Holy Catholic Church sa Juan 16 o kining giingon nga para sa tanan o ana ba mao na iyang papilian sa imo asa kuno ana asay tinuod Parehas tinuod ang duha. One Jesus Christ, one Holy Catholic, mabasa letra por Categorical, letra. Mr. Moderator, ipatubag siya. Kunya kini Moderator. Duha man ang okay gitubag. so okay moderator's time last question na ni bro Jeffrey so mao iyang tubag sa Ipatubag categorical yung bro categorical. nagtubag siya bro pwede man siya ana bro ngayon tubag unang duha bro pwede na bro last question na bro O, sige. Watay mo yung mga nang gusto. either na sa moderator's time either yes or no obligado siya motubag dili pwede nga no or yes dili pwede nga dunganon ng duha but ang imong gipapilian karon multiple choice no dili siya matawag bro Jeffrey nga categorical kay ang usa kay kuan man lang usa god mabasa letra por letra One Holy Catholic o nyang usa pod para sa tanan dili siya makuan sa categorical yes or no katong yes or no tubagon gyud to og Pilihan, dili multiple yes choice. no Pilihan to niya. Pilihan to niya. Asa? Multiple choice. mao gani nga ang tubag niya bro Jeffrey Sige, sige, katong sige. duha Okay mo na, okay gusto katong Okay, duha mo okay na. gusto bro Jeffrey okay mura man gud nang mag-eskwela ta nga pwede ta mo tubag none of the above di ba naman na sa eskwelahan po di ba naman na kabutan ng usahay none of the above bisag multiple choice pero na nakabutang po usahay nga none of the above pwede po nang itubag po yun na ang sistema mga ison so hinaot nga nasabtan so
Padayon sa imong usa ka minuto bro Roniel. Nang iyang tubag mga igsoon, posto kuno ang duha. So ang audience na mo ay magdesisyon ni ana mga igsoon kay ako moderator man ko. No, so go ahead bro Roniel sa imong 50 seconds nga nabilin bro. Go ahead bro. Okay, so tinuod ka nga mabasa litra por litra, one Holy Catholic. Kay kining meaning aning Catholic kung sa in English pa universal. Kung sa Bisaya pa mapakailapon sa tibok kalibutan. So tinaw kayo o kuan kayo nga nabasa gyud litra por litra sa maong Juan 10:16. So iya gitong ipugos tong Mateo 16:18 so wala man gyud nganli ni Kristo ang simbahan. Nagito ko diya. So di na ako pwede nga dugangan ang maong nakasulat sa Biblia nga butangan ako Catholic diya or Roman Catholic. So mo ka nang tubag sa iyong pagtana. Okay, daghang salamat no. Mao to ang katapusan nga pangutana ni Brother Jeffrey Rinyan ngadto sa atong affirmative side. Brother Roniel Berula, salamat kay bro sa imong tubag sa mga pangutana ni Brother Jeffrey o salamat po sa Brother Jeffrey sa imong mga pangutana ngadto kang Brother Roniel Berula. Okay, so daghang salamat no og mahitungod atong last question ni Brother Jeffrey mga igsoon katong pangutana ni Brother Jeffrey ako na ipaklaro sa kadaghanan nga dili to siya ma-considered like for yes or no. Kay bisan og multiple choice siya pero hinumdumi nga pag mo eskwela gani ka no mo eskwela ka na man ibutang nga A B C D F G A B C D E na po nakabutang none of the above. Pwede po ka mo tubag og none of the above. Di ba mao po sistema ani pero ang categorical uyon ba usopak di na pwede tubagon nga uyon usopak di na pwede. O yes or no dili po na pwede pod. Ana. So yung nana mga pinalangga ko igsoon kay kini ako mga debaters ako nang ipahinumdom kay daghan kaayo nga gusto mo apil og debate pero dili pa sila suwito sa estilo sa role sa debate o sa estilo sa pangutana sa debate. May na makabantay po sila ba? Oh, may na makabantay pod. So ako nang ipahibalo pod sa ilaha ngayon na ang sistema. Kung mangutana ka, panalitan, mangutana. O yun ba ka sa imong gisulti nga Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. O yun na nimo ni supakon. O categorical na di na pwede nga kanang duha imong tubag. O yun supak man. Pero okay na nimo nga asa may tinuod ani kining Roman Catholic Church o kining Catholic Church. Pag mutubag og pulos na tinuod, pwede ganyan tubagon igsoon kay pulos man nagtangad og Catholic. Okay, so daghang salamat mga pinalangga ko igsoon o gani ari na punta sa 5 minutos, no 5 minutos nga rebuttal no gikan sa negative side. Brother Jeff Rinyan from Seventh Adventist Church General Conference. Ready na ka bro Jeff? Oh, ready na kayo? Go ahead bro. Birada bro, 5 minutos. Tira. Mga igsoon no, klaro na kayo ganina ra gyud ang tinga one pabarugit. Matod pa niya nga 33 day hinisakay mo sa pangutana 33 day ito po ni Kristo ang Roman Catholic so niya kini nga libro nila kung gibasa 33 day pa so nga kung ano man sila yung katubag nilikay na lang yun siya balik ko sa tema dapat ibo po lang pamatod ba barugon po kay 33 day mo o niya, nanaway pa mo sa SD ng mga sulpot. O niya, mingon nga balik sa tima. Diba? Wala mga kaiksura niya, akong ka Mr. Katban, kasunod, sa kay mga basihan ng mga referensya o mga nakita ng mga libro ron. Ikaw ba affirmative? No? So na, kanay mong gimabasa diya, way mga author. Kada mga libro ni mo. Napamatuod ka nga ikaw na inisulti nga way mabasa. O affirmative gani na yung gibasahon. Kaya mo kayo nabasa sa mga bersikulo sa Matthew 16:18. So dapat kaya ang imong tema nagingon sumala sa mabasa sa Biblia. Mao man imong tema. Pag ingon na sumala sa mabasa, na yung gibasahon. Gawa sa imong tema nagingon sumala sa Biblia, referensya kana. Murag medyo kining dili ra kayo kwan dikil o alanganin ta kay mong tema kay sumala sa mabasa sa Biblia daw be karon kay niingon ka man nga walay mabasa wala di mo pamatud na imong tema simbahan Katoliko
tinukod ni Kristo sumala sa mabasa sa Biblia. Oh. Asang labsi connection kanang gingon niya sumala sa mabasa sa Biblia. Nya karon kay wa man kay nabasa. O yan niingon na pod karon nga wala ako na pamatuod nga ang Roman Katoliko pasahon sa Biblia. O nya karon dito ra ka sa referensya ni basa. Na unsaon magpahaom ang imong Biblia og referensya wala magkuyog. O sa ato pa nagguni-guni ra ka karon. O wa pa di ma-author ang imong ipangbasa. O matod mo nga kining 33 AD o 30 AD ipangutana ta ka. Hain may usto ninyong duha. Kining 33 AD paglitok nimo o kining 30 AD nagitugo ni Kristo. Ningon ka kanang duha. Tada mo na. So ain man ninyong insakto nga doktrina ani. Ayaw ninyong libuga ang mga tao. Ha? Aasa man ninyong teorya official nga doktrina 33 AD ba? O gitawag og 30 AD. No. Mao ba na ang hinungdan nagbahin-bahin pa mo. Oh, mga CFD. Wa magka sinaptanay. Tanawa karon akong kaatbang. Mato diya parehuras. Sa ato pa diya si Kristo may kayab sa langit. 30 AD. Wala na siya dili sa kalibutan. Oh. Sa tuwig 33 AD. Nah, nagkadelikado nga. Oh, mao na ron. Oh. Kasi mingo nga simbahan Katoliko tinukod ni Kristo. Pero wala ni mo mahaom ang imong mga pagpamahayag. Kaya ang imong mga tubag ganina gawas sulod ka. O gawas sulod man imong tubag. Huwag yun imong matagaan og tinaw kayo sa pagbabarog sa imong tema karong gabi una. Nganong wala? Kay gawas sulod ang imong tubag. Muoyon ka o niya mingon na po nga dili ka musupak. Di ba? Ako na imong gilitok. Daw be karon. Wa man mo na pamatod eh. O niya napay usa. Diya sa 1 16. O naging ano nga para sa tanan pero imong gibata para sa Hudiyo. Wa ya po ni mo na pabarog eh. Ay imong ibasa sa bersikulo 1 16. Katong Katoliko gingnan ang mga Hudiyo di address sa mga Hudiyo. O di imong gibasa mga referensya Roman Katolik. Nah. Wa ayun ni wa gyud tin-aw nga pagbabarog sa akong kaatbang karong gabi una. Mga kaigalaan ug mga katunan. Ay, na time ng time po, no? Okay na, okay. Okay, daghang salamat Brother Jeffrey rin yan, no? Daghang salamat Brother Jeffrey sa imong 5 minutos nga rebuttal. O karon proceed ta alang sa 5 minutos pod nga pangutana gikan sa affirmative side Brother Roniel Birula. Pangutana na pa bro. Napay pangutana. Na pangutana, okay. Salamat kayo Mr. Moderator sa maong kwan. So ang atong igsuon kung gid siya nga way mabasa, nay nabasa. So sa ako pang gisulti kaganina sa Mateo 16:18, so wala nganli. Pero dinhi sa kwan kay ako manggingon nga litra por litra mabasa 1 16 1 Holy Catholic. Mabasa litra por litra. Ang pangutana, dinhi igsoon, imo ba kining dawaton? Tubag. Ikatulong na ang pangutana ni magbalik-balik. Itubag yan agay na Mr. Moderator, nya balik ko na po. So mo niya palong itubag. Magino kag pangutana nga di niya magbalik-balik. Kay mura man to plaka nga guba. Di ba? Ikatulong na ning pangutana Mr. Moderator. Ako tubag mo. Okay, tubaga lang bro. Tubaga lang. Bisan o bisag balik-balik, tubaga lang po balik-balik po kay panahon man niya po pangutana, panahon po niya pagtubag na ako balik-balik. Ako malay sa pangutana. Akong tubag mao ni. O yun na ako basta ako'y pamatuod kay kana Hudiyo. Pero kung ikaw may napamatuod, wala, supakon ka ka. Kaya nga naman, lahi ang imong pagsabot. Kay para ka na, ikaw mismo na sulti para sa tanan.
Iya ka ni sulod pero wala gyud mabasa nga simbahan tigginokod ni Kristo. Hudiyo pa giingnan dia. Wala niya sa imong mga referensya o sa imong tema. Sunod pangutana. Okay. Sa Juan 10:16, ni pamatuod ba ko para sa mga Hudiyo o alang sa mga Katoliko? Okay, tubag. Napamatuod ka, gibasa gani mo. Oh, basa mo gani na. O katamadan Jo, 1:16. Basa gani, naga ni Hudiyo na basa. O Jo, napamatuod ka. Wala sa imong tema, ang inyong timbahan. Tumala sa imong mga referensya, mga ipangbasa. Wagani author. Nya karon way nabasa. Na Hudiyo day magipamatudan. Di sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Dili sa maong libro sa inyong kuan, sa inyong libro sa Seventh-day Adventist, kay inyo man gid ni, nga Seventh-day Adventist mo pud akong katbang. Gangkon man diri nga ang tinuod nga tinukod ni Kristo. Catholic Church, imo kining uyunan o imong supakon. Tubag, balik na pangutana, wala kailan pangutana yun. Kanina rin ako na, gitubag, ang tubag na ako, ikatulo na di kong tubag ha, balik yung pangutana. Tubag, uyunan na ako Okay, na, bro. kanang libro kay kami na, dili na Roman Catholic. Kaya na ang Katoliko, wala na SDA. Wala man gingon nga Roman Catholic. Sa imong mga libro ganina ni Pabor, sa imong mga gibasa nga mga almanak, na Jesus founded Roman Catholic Church. Una pag-abot sa mong libro, wala ang Roman ang nabasa mo Catholic. O yun na ako nga kana kami dili ikaw, dili kamo. Okay, sunod pangutana. Dinay sa maong gipamatuod ako kaganina. Dinay sa encyclopedia. Grolier Encyclopedia, Volume 5, page 106, Catholic Church or Catholicos universally generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. Sumala sa nabasa, unsa may nadunggan, Catholic Church o Seventh-day Adventist Church? Salamat sa imong nindot yung pangutana. Ang akong nadungog, kana inyong Katoliko, na Romano Katoliko, pero di na ako uyunan. Nanong di na ako uyunan? Kaya dili mabalik sa Biblia. Sa mga bersikulo, ikaw na mismo nga walay mabasa nga Katoliko o Roman Catholic. Ikaw na mismo nagsulti, nga di mabasa. So, di na ako uyunan. Gani, niingon ba gani ka nga, wa ka kabalo sa mga author. Ikaw minisulti na. O di karon imo ko pa uyunon? Na, delikado. Sunod pangutana. Next question, moderator's time. Duha na lang ka pangutana, bro Roniel. Duha na lang, bro. Okay, salamat kayo, So, Mr. Moderator. moderator's time sa bro Roniel. pagpapahayag. Ipaubos-ubos o gamay palihog imong cellphone, bro, para maklaro ang kuan mo, bro. Agtang rin nakuha sa imo, bro. Anak, kana, bro, kay maklaro ang kagwapo, bro. Higdaan ko ba? Partida Okay. ba? Higdaan ko. Duha na lang ka pangutana, bro, ha. Duha ka pangutana. Partida ba? Okay, go ahead, bro. No. Sa akin, na pa ko ipangita. Po saan time? Kaya na po ipangita. Duha na lang ka pangutana na bilin, go ahead. Ang dugay ng pangutana. Kapag siguro gibasa niya, tudluan ng pangutana. Sige. Na pangutana. So, yeah, din sa maong libro ninyo, no? Nga present truth, a dynamic concept nga giangkon din Joseph Bates and James Ellen White, the founders of Seventh-day Adventists. Each had a dynamic concept of what they called present. Bates used the phrase as early in 1846 in relation of the Sabbath. So, giangkon po din sa mga libro, kung ato po nang ipusin, nga giangkon din nga ang Seventh-day Adventist tinukod ni Ellen Goldwhite o ni Joseph Bates, imo kining angkonon o imong supakon.
Objection sa moderator. So bago na ako na. Okay. Okay, moderators time. Brother Roniel. Paliho ko og balik sa tema bro kay ang imong pangutana bro out of topic na bro. Paliho ko balik sa tema kay dili man Seventh-day Adventist ang inyong tema ron. Roman Catholic o Catholic o simbahan Katoliko ang tema bro. So ang pangutana nimo dili mao tema bro. So paliho ko balik sa tema bro. Ang pangutana nimo about sa Catholic Church bro. Go ahead bro. To question. Giunan ko sa moderator. Sige. Thank you. So, thank you. Okay. Dini kay gingon manini sa Webster Dictionary English Language International Edition page 155. The Catholic Church built by Jesus Christ. Imo ba kining angkunon o imong supakon? Sumala sa encyclopedia nga akong gibasa karong gabi una. Tabag. Dili ko muuyon ana. Yan dili ko muuyon. Kay dili muaom sa imong gisulti nga dili gyud mabasa ang Katoliko sa matusik tinitin. Oh, kaysa paghupto nimo ng mga libro ingon nga negatibo magsusupak. Ito ko makauyo na. Kaya nga no, para nga mga basahon na kisulat gani, ikaw pa iningong kayo na nga, waka kabulo sa mga author. Di ba? O da nga, napabilin ko dahil mong tema, wag yun kabarog. Okay, last question bro. Last question bro Ronel, go ahead. So, imo ka ng uyunan, dana sa Hope 88, read the history and sing. Anong di man kinin mo uyunan? Okay, tubag. Ang iyang gibasa, Hob, 88. Paminaw ha, tubag ko ha. Muuyon ko, basta Biblia, ang referensya magkuyog. Objection, Muuyon ko. Objection, Mr. Okay, Moderator. objection, go ahead. O sa objection. So, wa siya kwan nga musupak siya sa akong pangutana, kaya ako kining katungod nga mo kwan sa akong pangutana. Okay. Balik-balik man kini, kwan ako kining katungod. Kay among kumukan. Okay, moderators time, no? Among Moderators time, brother Ronel. Nagtubag siya, bro Ronel. Ang iyang tubag, no? Nga muuyon siya sa Hope 88 kay Biblia man kuno nang gigamit. So napa siya nabilin nga 55 seconds. Ato siya patapuson. Alang siya ang tubag. Ang iyang tubag, bro, sa imong categorical, muuyon ba o dili? Muuyon siya. Mao iyang tubag. Go ahead, bro, Jeffrey. 55 seconds, bro. Go ahead. Muuyon ko sa bersikulo nga gibasa. Pero musupak ko sa imong gipasabot. Kaya gano, ang imong referensya nabasa. Niya sa Biblia, ikaw ni sulti nga di mabasa. So, wag yapon, di yapon mo tukma. Mo na napabilin gyud wa na pabarog imong tema. Kaya gano man, ikaw may ni sulti nga di mabasa. O na karon, basahon nimo sa referensya. O na karon imong gibasa ang Hob 88. So wala koy problema sa Hob 88. Ang imo lang, wala dyan makatukma. Ang imong referensya, o sa imong panabot, mismo, sa imong tema, pamatudan mo, simbahan Katoliko, tinuko ni Kristo, sumala sa mabasa, sa Biblia. Una, wa magay nabasa. Wa yun nakabarog. Sunod pangutana. Okay, last na to, bro. Last na. Maday. Okay, so salamat no. Dito natapos ang mga pangutan-anay o mga tubag sa ato nga mga debaters karong gabi una. O gani no, nagkainitay na po na nga ito mga comment diri mga igsoon o mga igsoon, no? Ulatang mo diha kay kinini ang pasudlon lagi mo ron. Basta musugot atong mga debaters, pasudlon yun mo yun. No? Pero di sila musugot, sunod, musugot, ko'y mahimo. Oh, humana ang pangutana bro Jeffrey, humana. So, sa audience, si bro Peter, usa bro? Sa audience, bro Jeffrey? isa lang ka audience sa mga tanah. Kay Sige. Isa lang daw. So, ang unang mangutana ron na si brother Renke, no? Usa-usa ato pasudlon, usa ka Katoliko o usa ka SDA. Ana ra day pagkahuman, pasensya nang uban, ugma na pon mo. So ako sa ni klaron si bro Peter Pindon, bro Amores, madayon mi ni LP Jubirana karon.
Okay, dili lang bro, kay di kakaya akong battery bro, mga kuana mo. Miyerkules na kay ugma sila si Brother Rinky man o si Brother Junjun Alcordo. Pero og di sila mosugod nga alas 5 magsugod, aka mo dai puli kay alas 5 na ta magsugod para sayo ta makahuman. Okay, so Bayan sa daghang salamat no. Bilar ba? Oh. Oho. Okay, so daghanang mosulod oy. Pasensya gid mo kay isa-isa ra to pasudlon. No, pero napay 10 minutos nga conclusion, 5 tag 5-5 sila. 5 minutos gikan sa negative, 5 minutos nga gikan sa affirmative. So ang una mo barog anis sa conclusion, ang atong negative side, Brother Jeffrey Rinyan, 5 minutes bro. Go ahead bro. Okay, salamat kayo Mr. Moderator. O sa akong kapang, akong ospon mga kaigsunan, nga ang iyang mga referensya wala sa may balo sa autor. O diya, sa maong bersikulo, maingon siya karon na ganina nga wala siya na pamatuod nga basahon sa maong bersikulo sa Matthew 16:18. Maingon siya ganina nga kini siya maula ang pagpanabot. O, kay dito niya gibase sa maong mga kitawag ito mga referensya. Ha? Pero yung tima mga kaigsunan, tumala sa mabasa sa Biblia, pero wala siya ay nabasa mga igsoon. Pauna nga, magyang tima igsoon, ganina ra ni natumba kay wala naman siya ilayang pamatod. Gani, ang iyang pangutana, balik-balik na lang yun. O, ganun balik-balik. Tungod kay wala naman siya ilayang pangutana. O, ikatulo niya, balik-balik ko niya pangutana. Sa ato pa, mga igsunan, wala siya ay mga ligon nga mapangutana. Kundili, dito lang siya ni Gapos, ani Hawid, sa gitawag og Juan 10:16. Ha? Nga iyang gibasa dito sa mga kaigsunan na tinukod ni Kristo ang nabasa dito, Catholic Church nga mga Hudiyo. O mo rin nabasa. Tato pa, ang nilakop sa kalibutan, dili Roman Catholic. Kaya ginaban, ang Hudiyo may giingnan sa mga bersikulo. So, tato pa may kaigsunan, klaro og tinaw ang Biblia may igsoon. Dire kay katapusan naman eh. Ang Katoliko may igsoon, mga kaigsunan duha diri sa kalibutan. Una, Katoliko nga maglilimbong sa tibuok kalibutan. Pinadaya kapitulo 12 bersikulo 12. Dada, kinsa man eh, wala igsoon kining maglilimbong sa tibuok kalibutan. Mao ni ang Roman Catholic. Ha? Nga naman, kung sa gingon sa pare, Malakias 2:7. Kamo mga pare bibiya sa kamaturan. Og nagtudlo og sayop sa kadaghanan. Mao na nga nahimo silang universal. Dani ang ilang pagtulong son di gyud mabasa sa Biblia. Mabasa sa ilang mga gitawag apokripa o ginganlag Deuterocanon ang ilang doktrina. Pero dire sa atong Biblia mixon sa King James ilang doktrina mismo di gyud mabasa. Gawas lang magimo sila bugos mixon. Tora mga kaigsunan, mga igala, nga duha di nga klase ang Katoliko. Katong gibasa niya nga Katoliko sa 1:16 mga igsoon nga giskutan dito mao ang mga Jew, ang mga Hudiyo. Kanang tinigsoon maoy mulukop sa kalibutan. Kinsa man sila? Sumala sa Isaiah 27 versikulo 6. Wala na igsoon ang giskutan ang modernong Israel. Ha? 26 27 26 mga igsoon. Akong basahon dire. Kay gamay na kay oras. 27 versikulo 6 nagingon. So malabot ni maadlaw ang katawan sa Israel ang kaliwat ni Jacob. Mugamot sama sa usa ka mamulak o manalingsing o mapuno ang kalibutan sa bunga kikan niini. Mo ni Katoliko. Ha? Unsa kuno? Mapuno ang kalibutan. Unsay mapuno? Ang katawhan nigsoon kinsa ni wala nigsoon. Ang muwali sa balita ang modernong Israel mao ang Seventh-day Adventist. Mao to gingon niya sa Juan 10:16 nga ang Catholic Church nga mga Hudiyo moderno nga mga Hudiyo mao ang Seventh-day Adventist. Dili Roman Catholic. Kaya ngayon, wala sila magtugan sa pinaagi sa Biblia. Pinadaya kapitulo 12 Osbon ko ang maglilimbong sa tibuok kalibutan. Doktrina igsoon nga wala sa Biblia. Kani ang ilang mga doktrina karon mabunyag mga panguros na igsunan wala agitudlo ni Kristo. Ha? Tanan nila igsoon. Mao na nga perting gubasa ang tema. Kay ganina ra igsoon. Kuna Osbon ako nga duha ka klase Katoliko. Dautan
ug matarong. Kanang dautan wala magtukan sa tinuod, maglilimbong kita mo kalibutan. Roman Catholic Church kana siya mga kaigsunan. O diya ang Katoliko nga matundanon nagsulti sa sunod, buhay lain at Seventh Adventist nagtudlo pinagi sa doktrina sa Biblia. Mao na ikson klaro tinaw na pamatunan nako o perting guba sa iyang tema. May gabi sa tanan ug tapos. Okay. Daghang salamat bro Jeffrey. So napakay nabili ng ta bro. Nga 14 seconds bro. Wave na nimo bro. Okay na, i-wave na mo. Okay, so daghang salamat o gani. Ari na punta sa atong affirmative 5 minutos brother Ronier sa imong conclusion bro. Go ahead bro, 5 minutes. Okay, so daghang salamat Mr. Moderator o daghang usab salamat sa akong kaatbang karon nga si Jeffrey Rinan nga usa ka miyembro sa Seventh Adventist Church. So ang among tema no, wagid siya ka kuan wagid niya di lang niya gadawaton kay nabasa man ako litra por litra one holy Catholic unya sa mga referensya nga akong gi pamatuod ug akong gibasa Catholic Church o Roman Catholic Church ng Kristo. Ay ngalan di lang niya gadawaton kay kung iyang dawaton masupalpal man siya kung iyang dawaton kay ang iyang simbahan nga iyang gibarugan di man Catholic Church, Seventh Adventist Church man. So kaning tawhana sa iyang pagbarog o sa iyang pagpangutana adto man kini siya mo kuan mo dagan mo likoy-likoy sa iyang pag adlong ipapahulay. So gamit ko siya kuan sa iyang Malakias 2:7. Ang gingon niya katungdanan sa mga pari, wag nang hisgot ya og kuan about sa simbahan. Katungdanan sa mga pari ang pagtudlo. Dili katungdanan ni kuan ni Pastor Atoy o sa mga kuan sa mga mini nga magtutudlo. Kay sa giingon pa diya sa Isaiah 56 bersikulo 11 nga mga laog ang mga pastor nga mga hatog mo nang giingon diya Jeremiah 23 bersikulo 1 alaot ka mga pastor nga nagpasalag sa akong mga panon. Kinsa man ang mga pastora, mga pastor kana sa Seventh Adventist Church. So wala naman siya nag-focus sa iyang kuan sa matod nga simbahan. Ato naman siya naglupad-lupad sa mga bisag asa, bunyag sa mga kuan. So maglupad-lupad na usab kita. So karon sa iyang mga kuan, iyang pag niagadto pud siya sa pinadayag 12. Catholic na kuno na. Wa man diya mabasa litra por litra. Mr. Jeffrey Rinan nga Catholic Church diha ang sa pinadayag 12. Imo tang isibog sa pinadayag 13. Kay dadto mo man yung paborito pinadayag 13 8 o 18. Mga kwan inyo din na ikon sa Santo Papa dayon. Di na siya mao. Mr. Jeffrey Rinan, bro Jeffrey Rinan ang inyong pagsabot diha sa pinadayag 13. Nga dato sa 12 samot way mabasa litra por litra kay litra por litra man ta. Litra por litra man imong gingon. Unang Korinto 3:6 ang litra por litra makapatay. So ang Katoliko no wa mabuhi sa litra por litra. Mateo 24 bersikulo 14 ang mubasa mo sabot. So masabtan nato na kay wa man ko nagbasa nga kuan kanang Greek nga Bible o kuan nga Bible ang gibasa man Bisaya nga Bible so di mabasa litra por litra pero mabasa dato sa Buhat 9 bersikulo 31 Katolikos ay gingon dato. So ina na mga igsoon ko nga naminaw karong gabi una nga anya karon gani sa live nga gapaminaw kani karon kay atong atbang litra por litra man sa akong gibasahan litra por litra sa Biblia o mga referensya ako pang balikon di niya pagadawaton kay kung iya kining dawaton masupal man siya kay lagi dili man na mo yung gibarugan Seventh Adventist Church man siya which is tinukod kini ni Ellen Goldwhite o upat kini Buhat bersikulo kapitulo 7 bersikulo 48 nga ang Dios dili magpuyo sa simbahan nga binuhat og tao. So kinsa man kining simbahana nga binuhat og tao? Kaning simbahan sa Seventh-day Adventist Church. Kanus akin ni natukod niya adtong 1863. Dis akin ni natukod didto sa USA, United States of America. Dili kini sila natukod dito sa Jerusalem o dito sa Roma. So, kaya lang mga igsoon no nga akong kaatbang karon kay mo ingom po niya ko mo po niya nga Catholic do kuno sila. Pag sure mo oy,
Di mo kaangko na kay di wa mo kalukop sa tibuok kalibutan. Na naway Seventh Day Adventist Church dia. Seventh Day Adventist Church ang giingon. Uy, kwan, mabasa litra por litra sa maong Biblia. Kaya kung na kayo mabasa, why not? Balhin tag Seventh Day Adventist Church, mao man din tinukod ni Kristo. Pero wa tayo mabasa, no? Adto man kini magsukat sa Genesis, ato ni sa Old Testament. Di ni siya mudagan nito sa New, pamatudan sa New Testament nga gitukod ni Kristo Seventh Day Adventist Church. Ato kini mudagan sa adlaw igpapahulay. Ang naka-address kini adlaw igpapahulay sa mga Hudiyo o dili kini sa mga nagpaka-Hudiyo. Kaya ang mga nagpaka-Hudiyo iya sayawa pinadayag kapitulo 2 bersikulo 9 o pinadayag 3 bersikulo 9 nga iya kini sayawa ning mga nagpaka-Hudiyo. Daghang salamat ug maayong gabi sa inyong tanan. Okay, daghang salamat no. Daghang salamat Brother Roniel Berola. Ang atong affirmative sign mga igsoon. O karon nahuman ang ilang debate, so ang mga audience pwede na mo matulog kay nahuman ang debate. No, bitaw. Napa may higayon alang sa atong mga audience na no. So daghang salamat Brother Roniel Berola mga igsoon ang ato nga CFD, no? O gani matud pa niya first time pag yun Salamat, no? moderator. Karon si Mr. Prerinon. Unsa bro Roniel? Daghang salamat bro, Mr. Moderator. Oh, salamat po. Okay. So, mauto si Brother Roniel Berula mga iso ng atong higala nga si FD gani matud pa niya first time pa siya karon nga kasulos debate. So, importante nga ang atong debate karon nagmalampuson ana naman gina no ana na nga first time naisikan ana mahanas gid mo madugay mga igsoon. Okay, so daghang salamat no, daghan kayo ang ato nga mga viewers mga igsoon. Grabe na gid nila si Brother Rosbin imong sulod to. No, ya si Brother Daryl Villanueva mo sulod pud siya pod pero sumala sa request sa ato ang mga speaker, Brad Jeffrey rin yan, kaya doon na po siya importante po nga matud pa niya, isa-isa raman. So ang ato pasudlon karon isa ka SDA o usa ka Roman Catholic Church. Human ana, wa na tay pasudlon igsoon. So ato ipahibalo nga respect sa atong mga speaker, tagtulo ka pangutana gikan sa audience, o kung sa itubag sa speaker ato respetuhon, no objection gikan sa audience mga igsoon. O daghang salamat. Okay, so niya si Brother Renke, siya may una nakachat nga muuna siya sulod. So naagit siya gyud. Siya ang una o katapusang mosulod sa SDA kay siya man isa ang madawat. So mala sa request ni Brother Jeffrey rin yan. So si Brother Renke, I know nga dito siya mangutana kang Brother Roniel kay usa kini siya ka SDA. Go ahead bro Ren. Sa imong pangutana bro, tulo ka pangutana. Go ahead bro. Pangutana na, Brad. Walay audio bro Ren, Wow. walay audio. Walay sound sa imong cellphone bro. Hello. Wala gyapon. Hello. Sige bro. Hello. Kana. Di man madungog. Kuske, unti ako, kuske. Okay, sige. Kusga lang bro. Kusga bro. Okay. Kana madunggan mo. Go ahead bro. Okay. Una na kong pangutana bro Ronel. Kay nagingon man ka nga ang Romano Katoliko mao gyud tinukod ni Kristo. Mao man imong hanggingon. Kining inyong Biblia nga Kristohanong Katilingban Biblia sa preface niya pahina 9 ug imo nang basaho naa diha nga ang mga kapapahan o mga kaparian, mga bisyoso kuno akong pangutana mao ba ning membro sa tinukod ni Kristo, mga papa o mga pare, mga bisyoso tubag. Okay, tubag ko. Gikan niya ni Kristo no. Gitukod ni Kristo dili man karakter o ang pagaluwason. Sa buhat 9 bersikulo 13 nga ang balikan ni Kristo dili katong mga righteous kundi ang mga makasasala. Mo'y tubag nako sa imong. Okay, sunod pangutana. Tulo ra man ni ka pangutana so ako ning sunod proceed sa kaduhang pangutana. Sunod ang pangutana kay ni angkon man ka nga Katoliko gyud mo. Kay kamo giuna gitukod ni Kristo. Ang ikaduha na kong pangutana, kining inyong hagyapong libro na
nag-ingon din nga ang Roman Catholic gihulugwayan sa babayeng giyawaan. Sumala makita sa Pinadiyag 17 og sa putnot. Ang Romano Katoliko kuno gihulagwayan sa babaeng giyawaan. Tinuod ba ni? Nagtug-an nagtinuod ning inyong libro o wala nagtug-ag tinuod? Objection, Mr. Moderator. Ang pangutana, ang mabasa diya, walay mabasa nga Roman Catholic diya sa pinadayan. Okay, so Brother Romel. Ayaw po ni Mr. Rogel. Rinky. Kining kuan lang bro, mao na gingon bro nga ang imong tubag bro, respetuhon mo na bro. So biradang tubag bro. Kung walay mabasa diha, birada sa imong tubag bro. Kay way ang audience walay objection. So ikaw ang bahala sa imong tubag o usaon imong pagtubag bro. Go ahead bro. So ang iyang panguna mabasa diha nga Roman Catholic, iya lang kining gipunan pinaagi siyang pangutana. So kana diha dili na naka-address sa Roman Catholic. Ayaw po ni. Okay. Og pananglitan mabasa nako bro nga naagay Romano nga gihulagwayan gyud sa babayeng giyawaan. Basaha pinayag DC. Ayaw po. Diya. Di inuha man Biblia gani pananglitan og mabasa ba nga ang Romano gihulagwayan. Pero ayaw po ni kay walay mabasa diya. O gani ayaw siya gon kay mangutana pa man ko. Last man katapusan may pangutana. Sige. Kining giingon din ba nga ang Roma gihulagway sa babayeng giyawaan ug naa kay Biblia diha basahan na diha. Putnot niya na putnot na diha putnot. Ang Roma kuno gihulagway sa babayeng giyawaan. Ang akong pangutana mo ni. Kana bang inyuhang Iglesia Santa, Iglesia Romana Katoliko? Akong pangutana, wala ba'y pulong Roma ang inyong iglesia? Kung nagtangag Roma, wala o na? Baliw ko utos pangutana kay magkarat. Okay, akong atro pangutana kay naman gud Dres Crusade god muna nga unas crusade ba. Atro na ko pangutana. Kining inyong Biblia ba, gusto anong katalingban, ang footnote diri naa diha mabasa og naa ka basaha diha naa diha. Nga nagingon diha nga ang Roma gihulagwayan sa babayeng giyawaan. Pwede gani og ako nang ipasa nimo nga. Naa diha. Ang akong pangutana mo ni. Ang ngalan sa inyong iglesia Santa Iglesia Romana Katolika. Ang akong pangutana mo ni. Kaya nag-ingon man ang inyong Biblia nga ang Roma gihulagwayan sa gihulagway sa babayeng giyawaan. Kani bang ngalan sa inyong iglesia wala bay pulong Roma naa o wala? So ang gingon nimo nga ang ambahan na kay pulong Roma. Kay pulong Roma pero napoy mabasa sa Biblia na una pa malangit ang maong mga babae nga mga bigaon. Una pa sila malangit. Why na langit ito dito binti? Mo itubag na ko sa pangutana. Okay, daghang salamat Brother Renke, no? Brother Renke. Bro Ariel, pwede ko ka kung mga katong amo ani Bro John Alcordo ugma, pwede mga lasay sa gabi lang mga bro. Alas 6, pwede bro. Okay bro, alas 6. Pwede. Lang na to. Sige. Pero Okay. mura duda ko sa inyong debate ba daghang objection na ang inyong debate. Nagsabot mi bro nga murag dili na lang no need na lang mag-objection para tuloy-tuloy na lang kung unsa to yang pangutana. Depende. Bago na lang balag kuan. Sige. Unsa man na nagsabot lang gid mo nga why objection. Magsabot mi bro, magsabot mi nga mo na. Sige, pagsabot mo kay kay murag duda gid ko ang tanan inyong debate ug madaghan nag objection. Okay. So daghang salamat Brother Ren og i-remove ti ka bro ha. PM lang PM. Okay. PM lang bro kay pasulot og lain. So atong isunod papasulot si Brother Rosby Bayutas Ali Habo no kay hangyo magini siya gyud. No unya pasensya na gid sa uban nga di kasulot kay usaon magid nga mao may request sa ato nga mga speaker nga isa-isa lang wa koy mahimo kay moderator man ko. Pero Okay, unya mo sulod ko unya mangutana mo sa ako, motubag ko unya pag humanani o mapingis mo ari mo sa ako pangutana. Pag humanani. Okay, so may gabi Brother Rosby. Go. May gabi bro. Mayong gabi Sir Ariel Amores no. Ang
Si Renan. Okay. Okay, So, so mangutana ko, no? Pila ka pangutana pagkaila sa ko, no? bro dayon isulti og unsa ka nga sikta bro. Kuan nga, si Brother Rosby Alihabo, usa ka si FD. Tuloy ko. Sa mangutana ko aning Brother Renan, no? Ako ning amigo ra ba? Okay, So, so Brother Renan, mangutana ko, no? Oh, go ahead bro, go ahead. kay mingon man ka nga ang Katoliko dili tinuko ni Kristo, unya ang SDM ay tinuko ni Kristo. So ako pangutana Brother Renan, magamit ko aning gitawag natong International Encyclopedia Volume 16, page 371. Standard reference, no? Mingon dere Seventh-day Adventist, the largest Adventist group growing of the world. American Adventism is distinctive to picture, inspired by Ellen Goldwhite and Mr. James White, the founder of this church. Sakto ba ni ang nakasulat sa International Encyclopedia? Sakto ni nga si Ellen G. White o James White ang founder sa 70th Adventist. Sakto ni sa'yo. Okay, tubag ko Tubag. Kanang founders na is dagan sila. So dagan meaning ang founders. Kanang pagka-founders pananglitan magtukod sila conference o kanang building nga dago. Matawag na sila founders, sila nagtukod. Para ko nang na may grupo, diba, na 15 founders sana. So namugna na nga grupo. So kinang ilang pagmugna dili ni sa pinagi sa doktrina kundi kanang ilang pagka-founders sila mao'y nagtukod sa grupo nga nahimo silang conference. Apa nanay founder o kining builder nga mao si Kristo. So wala sila na nahimong founders pinagi sa doktrina kay ilang gibase ang ilang doktrina pinasikat gyud sa Biblia. So way problema na sila pagka-founders apan kana nga pagka-founders kung ang ST mo muhubad na akong usbon ang founders daga na meaning kana siya na punting sa conference simbahan wala pinagi sa doktrina. Sunod Okay. Salamat no sa imong tubag. So matod nimo kaning founders no lahi ko siya sa founder. No? Ang imong gisulti karon nga ang founders lahi pod sa founder. So kung mabasa ba ko diri sa Webster Dictionary kaning founders ug founder ang past participle niini og synonyms begin, establish, founder. Ang kunon bali mo nga nasayop na ka. Ako tubag. Walay problema na. Sa ako nang gingon, dagan lagi meaning sa founders. Di lang kay sa, pwede gani, magimo ganang simbahan, di lang kay sa doktrina. Kung kami lagi mo, mingon lang ko sa imo, kung kami gani ang isdi mo ba sa founders diya, dili na pinagi sa doktrina. O sabi ka na pinagi sa doktrina sa Biblia, kaya na lang may founders, si Kristo naman. So kami mahataga ng meaning sa founders, dagan may synonyms, kanang ag-establish, kanong gingon ako nga ang conference, mao ag-establish, nagitokol dito sa Battle Creek. Dili day ang kining doktrina. Kay na naman daan sa Biblia. Di ba? Klaro nimo. So mao na ang iyang pagka-founders. So dili pinagi sa doktrina kay natukod na ni Kristo. Ano ba taka-object ali no? Umutala naman no? Okay. Last Mamaya, question na bro. hindi mo na nagtima. Sunod, kita na pa yung Last question na bro. Last question. Mapa-schedule So na lang pa din mangutana ko no? Kay grabe lang ko ka. Usani ka curious lang kay ko mangutana gyud ba kay hindi magaling yung 70 Adventist belief good. Nakabutang magod sa page 262. The gift of prophecy was active in Ellen Goldwhite. In the ministry of Ellen Goldwhite, one of the founders of the 70 Adventist Church. So akong pangutana karon, kay gitugan sa inyong libro nga one of the founders, unya katong founders, apel si James White, apel po si Joseph Smith. Kaya ang pangutana ba? Kay nakabutang magod sa Biblia nga usara ang founder. No, dili po ni founders kay kung pulong founders korporasyon naman god. Pero pangutanan ako Brother Renan, nakabasa ka ba sa Biblia nga nag-ingon ang Dios nga do na pay laing founders gawas sa iyang simbahang gitukod. Nakabasa ka na wala categorical. Subag ko. Kitubag na ganina. Nagingon ko nga usara founder lagi. Si Kristo. Kana pagka-founder ni Kristo nga iya pagatukuron ni iglesia ang katawhan aron ipaibalo kung unsa ang kamatuoran. O mao na ang gitukod ni Kristo. Apan kanang kingan nimo diya nga one of the founders usa sa founders si Ellen G. White
wala na pasabot sa ilang pagka-founder sama ni James White o kinsa pa na si Joseph Pitts, si Ellen G. White. Ang ilang pagka-founders lagi, kung ang isde mo imuhubad sa founder section, dili lang sa usa ka synonyms nga meaning. Sama nga to establish, wala po na napunting nga doktrina. Kana nga baga-establish, founder na sa ilang gitukod nga mga building, ilang giplano. Sila, nag-ausap Pwede ko sila. magka-follow up? Okay, last na to, bro. Ah, Last na to. last na? Oh, Sige, isa. last na to. Ara matugan tayo, Okay, so isa. nihatag siya, bro. O nitugot siya, so okay. go ahead. Oh, last. Okay, pakinan daw. Matod ni mo, dili founder sa doktrina si Ellen Goldwhite kaya nakabutang one of the founders. Kung mabasa na ko sa inyong Seventh-day Adventist belief nga founder siya appeal sa doktrina. Ang kunon ba nimo nga wala ka kabasaan ini? Okay, tabag. Basasaw na ayaw ko mangkon. Aron maklaro. O sige ngon dia. Dili Basa. ang kurasa. Ay, lisod magay mangkon ko niya lahi mo imong gipotol basla. Mister. Basta mabasa. Mr. Amores, pwede may schedulean mo ni Brother Renan. Oh. Sige. pag-PM Pamatugan lang ni mo, Brother Renan. bro. Ah, Rosby, pag-PM mo. Pagsagot sa mo sa tema. Why Oh. problema na? Bali, Basta Sige, mga bali. sinabot mo. Ah, may schedule na. na mo. Sir Renan, bali, Oh. ikaw saang magtawag natong mag-establish sa 70 Adventist founded by Jesus Christ according to the Bible Standard Reference. So, okay ka na ba Renan? Inigsulay Ako bitaw barog ni. na. Ikaw mo barog. Pamatudan ako ang Ako man Sibinal pod. Betis, tinukod ni Kristo isa ka dili. Pamatudan ako ang Sibinal Betis, tinukod ni Kristo. I-schedule ta na. Sumala sa May Biblia problema. ang standard reference. Okay ba na? Oh, di ka makabusta ko, mingon ko, community man ako, dawato nimo. Kung mingon ko sumala sa Biblia, may problem. Dawato nimo na. Kay pamatudan man ako. Apil lang ang standard reference kay kuan man tani. Aw nara sa Okay. imo, gamiton nimong reference, may problema na. Sige. Sige. Okay. O Atong mag-schedule tema, ka ha? na po, pero Sumala sa magingon ra ko Biblia imo ang karon sa standard schedule kay. reference. O magingon ra ko sa So, imo. Magulat na Okay, tayo. salamat, brother. Wala na, Brother, hindi naman Ariel, siya salamat mapapagod, kayo. hindi na basahon. salamat. Wala Pag-PM naman, mo, salamat pag-PM, kayo, kay salamat. schedule mo, magkasinabot na mo. Kaya nagpila mo, pero tinakan yung Tagaasa schedule, ka ba? okay? Tagaasa ka? Brother Rosbe, taga kuan Surigao del Sur. Okay. Surigao del Sur, layo-layo gaya ta ba? Ikaw, Hindi ikaw, tong ikaw- goal gyud ano kay hindi tong ikaw- goal kay ma-public pa, hindi Ikaw ba public. nagkuan? Ikaw ba nag-moderate na mo sa debate ni kuan? Oo, Tawag na to. Okay. Oh. Kasi Okay, so makasulit pag-PM kayo, lang mo. pindot kayo. Dito ra mo Sige, pagmarites sa phone. inyong PM. Dito ra mo pagmarites sa inyong PM. Salamat Sir Okay. Ariel Amores no. Salamat po, bro. Pag-PM Okay, lang mo, kay sige, schedule na mo. Okay, i-remove PM ka, bro, lang mo. kay... Okay, salamat, sige, bro. salamat. Sige. Okay, daghang salamat mga inigong makigsoon. So, dinhi na natapos ang debate, wa nay audience pasulon. No, sinsya na kay sa mga audience nga gusto pang mosulod. Usaon man nga mao may request atong mga speaker igsoon kay si Brother Jeffrey rin yan. Napapud ko no siya importante nga lakaw. So, wa tay mahimo ani kay ako moderator man ko dire. No, pero og mga Roman Catholic og mangutana mo sa ako ha. Tagaan ta mo og tagtunga nga pangutana, tagtunga lang dili isa, tunga lang tagtunga nga pangutana. No, ako mo tubag sige pangutana unya. Tagtunga lang dili isa. Okay, so attention una sa tanan nga mga kuan ha inon talang karon nga Dominguista not sa Batarian Keeper 7th day, no? Naigi propose nga kuan si Brother Rolando Alperes o sa kini siya ka SDA evangelist. Matod pa niya, Mr. Moderator, maayong gabi eh. Na ako'y tema. I will prove the Sabbath of 7th day or Saturday, the last day of the week according the Genesis chapter 2 verse 3. Please kinsa ang mukasaana nga tema. Salamat, God bless. Okay. So sa tanan nga mga CFD, no, nakita ninyo ang comment ni Brother Rolando Alperes o sa uban pa nga mga pundok, mga debaters, no, nga supak sa Genesis 2:3, no, nga Sabat, no, naigi propose si Brother Rolando Alperes. So kamo nay ko na isoon, kamo nay mantigo ana i-PM lang ninyo siya kung mo okay mo. Okay. So daghang salamat mga isoon o before ta mo proceed sa pagbasa sa mga comment na importante karon nga sa Brother Jeffrey rin yan. Ato na yung tapuson. Pinaagi sa usa ka pag-ampo. Ihatag na to ang panahon kang Brother Jeffrey rin yan as negative side. Ikaw ang ampo, Sige, bro. salamat kayo. Okay, may mayaw ng mga Diyos. Tao kami kalipay ko salamat. Tayo mo kining may lampuson, Ginoo, ang dimong debate. Wala yung mga sakit ng mapulong. Kundi ama na mo lang ipabarog.
kung unsang tinuod pinagi sa Biblia. Padalagi ni kami tanan, labi na sa mga binilanggang moderator, from katag niya o dugang kadasig kaligod sa pag moderate Ginoo aron dagan nga tao makadungog sa minsay. Sige man sa akong katbang, ikaw sa pag ubad kita Ginoo ga unta. Aba nakaplagyan niya ang kamaturan Ginoo. Sa di pa ikaw balik siya mandam ug siya mga pamilya. O sa tanan mga viewers, naot niya Ginoo ikaw magpanalangin nga doon na kami makuha ini nga pagtulunan sa mong pag-alagad pasaylo kapitanan sa ngalan ng Ginoong ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Okay, Okay, so salamat. O Salamat, katapusan bro Jeffrey, katapusan bro. Pasalamat sa atong mga viewers bro. Imuhaon ang panahon bro Okay, Jeffrey. salamat sa tanan nga nagtanaw karon no. Wa ko'y nakita diri nga masakit nga mapulong. Argumento lang gyud no ang gubaon. So usab kang brother Ronel, so dako ako ni pagtaod nako. Brother Ronel no. Kaya to niya bago pa ni siya nagtuon pero aning kamot gyapon sa mga kaigsunan. God bless nimo brad. Padayon sa mo sa imong nandan dia. Ginuray maghukom natong tanan pagbalik. O labaw tanan ato pinalangga moderator. Salamat Bro Ariel sa imong makugiyon no sa pagmoderate ug walay gidapigan. Okay, God bless o mayong gabi sa tanan. Okay, salamat brother Jeffrey rin yan no sa imong katapusan nga pahayag karong gabi na bro o alang usab sa ato nga affirmative side brother Roniel Berula guwahe bro. Ros. Okay. So daghang salamat usab Mr. Moderator Ariel Amores o daghang salamat usab sa akong kaatbang karon nga si Jeffrey Reynan. So sa mga aniya karon dinhi karon sa live namo nga debate mayong gabi diya kaninyo og akong dakong pagtaho sa moderator og sa akong kaatbang although di kami magkasinabtanay sa among mga pagtuo pero pinaagi ninyo mga dialogo amo kining ipatinaw pinaagi sa mga referensya o sa mga Biblia na among gibasa karon gabi on. Diya lang so no magpidya kaninyong tanan o sa mga naminaw karong gabi on may gabi usab. Okay, daghang salamat brother Roniel Berula from Roman Catholic Church CFD. O dito no dinhira natapos ang atong debate karong gabi na. Salamat sa tanan nga mga Okay, viewers. bye-bye. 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 Ayo-ayo. God bless. Yeah. Good night sa tanan. Okay, salamat kayo no. Okay, daghang salamat mga pinalangga kung igsuon karon na human ang atong debate o basta sayo magsugod sayo pa pud mahuman no. Kating sayo ha panahuman igsuon di kita mabilar ani lahi atong debate na mo ni Brother Samuel Tahuda nga naabtan mi og alas 11 kapin hapit na alas 12 o alas 7:30 pa no. So kung ingon ani ang oras nga magsugod alas 5 kay ganiha alas 5:10 man nagsugod unya wala kayo grabe kadaghan nga objection tuloy-tuloy lang. So sayo pagita mahuman igsuon so bisan pa og udawat patagdaghan nga audience unta nga mangutana bisan pag dito ta mahuman sa 8:30 no kay 7:30 pa so napay usa ka oras unta para sa mga audience. So daghan pang audience nga makasulod igsuon. So ugma no attention brother Junjun Alcordo brother Renke nga kini ang or Michael Castrado from Seventh Adventist Church. Inyo ugma no unya ni request siya nga alas 6 sila magsugod. Pero pagsabot yung mudaan nga wala mo objection kay ibutang tana sa role o magsabot mo nga wala mo objection ibutang tana sa role nga no objection. Kay aron nga tuloy-tuloy ang atong debate. Pero naa mo objection maning kamot nga ngadto ta makasugod sa mga 5:30 ana or 5 pinakasayo. O sa pagkakaroon na as brother kining kuan na ato ba yung pagtaganis brother Daryl Villanueva no kay isa akong cellphone be. O na pa ko'y 21% no pag 20% ani malubat na ni pero makakumbate pa ni. Na si brother Daryl Villanueva igsuon ang ato usab nga higala og igsuon nga Seventh Adventist Church no. Usa kini siya ka DJ o usa-usab ka debater si brother Daryl Villanueva. Na siya sa linya igsuon. Pa-schedule mi ni sir niyan sa Huwebes no. So brother Rusby no sige lang pagsabot lang mo daan kay unsa ni pagsabot lang mo daan kay ako rin bahala schedule sa inyo. Rian Motia English og way objection bisan asa abot ang hisgutan no og walay objection pananglitan ako na mo bahala na Ryan Motia English
No kay kung magsabot sila nga walay objection, pag sabot nako nga ang pangutana wala na sa tema, ako na bahala ana nga mo pabalik sa tema. O na. So, sila duha maningkamot di sila nga mulayag sila sa tema kay kung palalit mo simang sa tema na among pukupon nga mo pabalik sa ila hapon. O yun ana. Mayong gabi Mr. Moderator. May gabi bro. Perting ninduta ang debate. Oh, grabe oy. Langgi ko kapangutan na ba? Unya, Lagi. Wa man tay mahimo kay unsaon maging kuan. lagi. Bro, Katong Daryl. tema nga akong Isa bro Daryl. Bro Daryl kining Oh. makita pa ko nimo diha bro Daryl dili. kita ka gwapo. Apor gyapon. Ningit-ngit lagi akong screen bay. Ningit-ngit akong screen bro Daryl. Pag sulod nimo ba ningit-ngit ako screen di lang ako makita akong naon. Hayag kayo. Mao ba? Uy, ano Gwapo ka niya? tama sa daw sa kabuntagon, bro. Ningit-ngit man ang kuan, ningit-ngit man ang screen bay di na ako makita akong naon. O ba? Siya nga di ko makakita sa akong kagwapo, ikaw rin makakita. Bitaw. O padayon bro, Daryl unsa toy tema? Kini basig naay ganahan nga Ah, musupak kanang magsusupak yun. Unya gusto nako nga ang kalaban kanang kabalo mo plaster sa question. Kay debate Ah. mo. Once nga debate, dunay taktika ang matag debatidor unsa iyang klase nga dula i-apply sa debate. Gusto nako ang kalaban kabalo pod mo logic na gitawag pilosope kay dunay question nga angayan nga tubag og pilosope. Eh di ba man? Gusto na ko kasar sila ini nga tema. Okay. Pamatudan ko nga ang adlaw papahulay bantayan sa mga alagad sa Ginoo nga dili Israelhanon. Tumala sa mga Biblia. So dili Israelhanon ha. Kay moingon madayan Islam nga si FD ay iyara man na si Israel. Iyara man na sa Hudiyo. Manang pamatudan ko nga ang adlaw bantayan sa alagad sa Dios nga dili Israelhanon. Tumala sa Biblia. Oo. So mao na tema, pamatud-an nga ang adlawng igpapahulay bantayan sa dili Kristohanon. Oh, sumala sa Biblia. Dili Kristohanon, dili Israelhanon. Dili Israelhanon. Inon talaga dili mga Hudyo basta kay ikaw na plastaran na o galing dunay mo kasa. So si Kuan Tarbe ay sabi paliho ko share ani mga igsoon nga live ang atong mga CFD daghan mga CFD nato nga makakita ani atong live. Pareho kog share ani no og mahimo dito kuan sa punto por punto o dito sa doktrina talakayan ni Brother Wendell Talibong para makakita si Brother Wendell Talibong. No, o dili si Father Reverend Darwin Gitgano, no? Kay ang ato nga speaker si Brother Daryl nag-request siya mga igsoon o usag yun ka banggiitan nga debater kay lagi mo nagiingon nga basta moto sa tao nga gusto mo atubang mga banggiitan gyud na iyahagi po ng katungod kinay tao nga di ganahan mo atubang pud dili banggiitan. No, so maoy gusto ni Brother Daryl mga igsoon nga ang iyang atubangon ka naging banggiitan ingnon ta karon nga di basta-basta pod. So sa naini lang akong nailhan si Brother Wendell Talibong, no, taga Osamis o masab si Brother si Reverend Father sa atong mga Katoliko nga higala Darwin Gitgano. Okay, so mao toy tema niya igsoon, pamatud-an nga ang adlawng igpapahulay pagabantayan sa dili Israelhanon. Mao na tema sumala sa mabasa pagyud, sumala sa mabasa sa Biblia. So, sa mabasa, litra por litras Biblia. Agoy. Mao na giingon nga kini nagtangag na po daghan na po ni mga showdown mga igsoon nga tema ni. Basta yung ani nga tema ang plastaron sa kuan sa affirmative side.
Oh, naagi ni mga showdown pero mo ni giingon nga depende sa mo kasaan eh. Kay ako usar man ko ka moderator unya kuan pod basta sa gikaingon ko na nga kung si brother Daryl mo'y magdebate dili ko mo moderate kay basi makaingon na uban nga mubayas ko ba amigo ra ba brother Daryl. No amigo kay me so ang ipamoderate nako si brother King Anduyan ri gyapon. No brother Daryl. So dili ko mo moderate o si brother Daryl mo debate. Na-comment dire, Mr. Moderator, ni Rosbe. Ah, Mayo. Isa sumala sa mga Kristiyano, iplastar, oy. Ang akong tema, pamatod ko, nga ang adlang igpapahulay, bantayan sa mga alagad sa Dios. Dili, og dili mga Kristohano, dili mga Isulhanon. Sumala sa mabasa litra por litra sa Biblia. Kana siya nga tema. Kay nindot na. Unya, kung naimo supak, padayon ang maong proposisyon nako kung naimo supak, malibati gyud. Kung may musupak, patay mahimo nini. Unya, ang akong hangyo, langpod sa mukasa ini, kung sa manikang Ruthby, siya bantayan sa mga Kristohanon, specific, butangig Kristiyano. Ay lagi mo pagbuot sa topic sa affirmative. ang debatidor ba? So ako mong lecture kadali ha mga debaters ha. Once nga debatidor ka, ayaw correctioning ang topic sa affirmative. Mo yes lang ka kung musokol ka. Pero dili ka musokol, may na po kag no. Mo na tinuod nga debater. Once nga mo correction gani ka sa topic sa affirmative, nagpasabot nga di pa ka debater. Beginner. Nagtuon pa. Unya, lecturean gid ka Brad Rosby, no? Para makuha ang punto. Kung ikaw po mohimo po kag topic imong ihatag sa kuha, tan-aw na kog debatable ba? Pero dili gani debatable, di na siya madebate. Pero debatable gani, go, dili na ingon correction pa. Dili na mao. Nagpaila na siya nga dili debater once mangureksyon ka sa topic sa affirmative. Kana ra siya. Ayaw pag lecture namo kay lahi tag baruganan. Lecturean gid ka kay lahi gud tag baruganan. Boy, objection man gani kay Alvin. Ay debate man to. No, sa man ni Rosby. Wa pa gid mo kamo poon sa pagkatikangkang ni Alvin. Mas nila ninyo. Humana. Ayaw na. Ako anak ko naghuna-huna atong debate ha. Humana nagtikangkang lahin apod atong kontra. Ay na nagisgato si Alvin. Kay si Alvin, nakatagpilaw na to, naka-move on na to. Kamong mga CFD, pag move on na mo, anara kong hangyo. Kay lahin naman po atong dula. Humanang dula sa sipa takraw, magbalibol na punta. Gusto na kung nailaing kontra sa balibol. Ano ba lahi-lahing kontra? Okay, kita man ni sa debate, arang kang kaluoy taon mo. Sila, malagay. Basta daogan ni, ingon maginaglooy, pero katong pilde, ingon tong daog, man parang di po kaayo masakitan. Raw problema ni ko. So, kisa man to? Ato sa atras kamay. Si Carillo Castro. Unya og manabla ka na, Brad, Daryl, dili ka na makabantay sa adlang igpapahulay kay nang laba ka man. Buguon po na ini. Katipod. Nang laba. Di man tos bado. Matod mo. Matanawa ra ganyan. Nagpailang di kabalo mong utana. Isa? Nang laba man ka, Brad, sa adlang igpapahulay. Nga nung labahan man akong igpapahulay, nga di man panapton. Pagka, di kabalo mo plaso sa question. Nang laba man ka sa igpapahulay. Ang igpapahulay, di na labhanan. Di man panapton. Adlaw na. So, di mo kabalo mo plaso sa question ba? Wa mi nang laba sa adlaw ng igpapahulay. Kaya di man nalabahanan. Nang laba kong panapton, anang adlaw ng Domingo. Kaya ang Domingo, adlaw ng tinglaba. Lami na labahan naong anang Domingo. Kaya di man na igpapahulay. Pumaw na siya. Binsan ang saon ninyo pagpamatuod. Matuod na yung daan ninyong tema. Kana! Perting nindota. Binsan ang saon ninyo pamatuod.
matuod na gyud ang inyong tema ug di na gina masupak. Pastila na lang. Parte gini si Joel. Oy, salamat Joel ha. Di gina masupak. Oy, alagag supakon nga tinuod. Ha? Edgar Dingding. Haha, samot ng RCC. Kay mura kag usa de, the order sa kahadlok napay taripa o pagpila kasal bunyag lubong. Aperte gyud. Gibirahan na kag Edgar, nagtaripa maday mo. Mura maday mo mga kining gitawag jeep nga nay taripa. Ilay pasahi. Oh, Ayan G. Villamia. Good evening, coach. Tanawa na himo na gayud kong coach sa ini hinoon. Dili ko coach. Yan ha. Pare, bro Darrell. Bro Darrell, Oh. pareho siguro mo naong atong coach sa Gilas ba? Mao nang nahimo kang coach. Mao gani. Himuan man kong pagduda ining Ayan J. Bitaw, Mr. Moderator, ane, kung naay mo ka sa ining akong topic, dayon ang debate, ano lang. Para gyud naay debating mahitabo. Pamatudan ko ang adlaw igpapahulay Sabado. Bantayan sa panahong Kristiyanos o Kristohanon. Tumala sa Biblia ang mga referensya, ikaduha na topic na ko. Pilian na nila. Pamatudan ko ang adlaw igpapahulay Sabado. Bantayan sa mga Kristohanon. Sangat diha nimo Mr. Moderator kay hangyo man sa mga CFD. No, na mga CFD namin. Doon na po'y kalibre. Kanang kabalo kung class question. Dili pero Carillo Castro nga nang laba man ka atong Sabado. Naglaba kag Sabado, Brad. Sa paglabaan ng Sabado nga adlaw man na, di man na panapton. Balansyado, kalaba ba kag Sabado, adlaw man na. Day, makalaba kag adlaw. Dili oy. Di ka katusukus yun. Nang laba mig panapton. Mga sinina. Nga nang adlaw Domingo, kaya ang Domingo tinglabaw gina, bisa kung saon. Ganahan ko yung Castro ba? Ha? Ini si Carillo Castro kay bye-bye gid sa live kay no hito man. Maayo mang mutugan. Salamat. Ha? Balik-balik. Ini balik. Kaya nagbalik-balik mo balik-balik magsopa, balik-balik. Balik-balik magsopa. Pagundang magsopa, ayaw balik magsopa. Pagundang po tuod. Okay. Balik-balik. Kaya kung muundang mo pagsupat, balik sa pagsupat. Sabot na si sabot na na ko magbalik-balik. Binutan. Siya makuha, may hinoon kay nalikturan man kong saan, bro, sa pagpahulay adlaw sa tanan yang buhat sa manay sumpay. Tanan yang buhat. Bro, sa pagpahulay sa Dios sa kapitong adlaw sa tanan yang buhat, nagpahulay ang Dios sa iyang mga buhat. O mga buhat. Unsa man sama sa Creation Week. Pero doon na siya gibilin nga buhat kanang pagbalaan, pagpahulay. Kana. Pero kadtong inadlaw-adlaw ito. Wala ko. Extra. As na Darrell. Oy. Ang kumingon kag mita. Wala, neutral. Mo. Imo nimong liog. Carillo Castro imong liog. Sige lili. Oh, ang imong wala dugo tal wana kay laing pangut no ana gila kanang pangutana nindo na
TikTok ka. Ano? Bitaw no. So kana lang akong challenge ninyo mga CFD. Brad Cirilo Castro uban pa mga CFD nga na live ron. Panumbong mo dito sa inyong mga master sa debate para malingaw ta. Nya kanang kabalo pong filosofya, kabalo pong logical na examination. Kabalo sa argumentation debate. Kana ba? Kabalo sa mga rules sa debate. Kana para malingaw ta. Dili kay okay. Si unsa man jud ang tinuod ninyo? SDA local conference o SDA SDA local conference o SDA? Ang Seventh Adventist local conference tinuod po na. Ang Seventh Adventist local conference tinuod po na. Pulos na tinuod. Tinuod. Kaya gidala na nilang ngalana. Tinuod na. Unya, ang Seventh Adventist local conference tinuod po na. O kung sa kaya nga naman pamatod ni Brad, nga gwapo ka. Di na kinang pamatodan. Oy, di na kinang pamatodan. Miingon naman gani ka. Miingon naman gani ka niya, pamatodan pa. Sila ni Scarillo. Kanagila yung sa ulo. Ha? Yung Scarillo ba? Makaklaro ko. Nakaklaro ko. Di na ko kaklaro. Ako, hinaw na klaro. Magyan akong pagpataas ni Liog ni Carillo Castro. Okay, sa man Lisan, bro. Sa pagpaulay siya, yun, kumana. Tubag ang tarong, bro. Kan tarong sa akong tubag. Katarong sa akong pagtubag na ang Dios nagpahulay sa adlaw ikapito. Iyang giundangag buhat ang adlaw nga gimbuhaton. Ang nagpabilin ra nga pagbuhat, pagbalaan, pagpanalangin, pagpahulay sa adlaw ikapito mo na. Nga buhat may kalabitan sa pagbalaan. Si John, Salva. Mga tapulan, o sa man nangaabot naman ng tapulan. Ingon sa Dre. Mga tapulan nga mga SDA taga gabi pahulay pag abot sa Sabado. Tibok adlaw pahulay 24 hours. Believe ko ini niya. Ni Nels. Di ni tapulan. Les John. Di ni tapulan. Sa ato pa gabi trabaho gini siya. Pagkaadlaw trabaho. Okay pa buotan ni day. Balag inimita okay ra. May pagbalik-balik na lang sa Katoliko, mga SDA. Nga nang mabalik may Katoliko Samuel, ikaw po nagtilibagbag po ka. Nga mabalik may Katoliko. Di may mabalik diha. Nga naman, tungod kay diha na migikan, nahibalo naman mi. Nahibalo na mi nga ang Romano Katoliko, dili tinukod ni Kristo. Dili. Dili man si Kristo nagtukod in taon na ng Romano Katoliko. Ang nagbunyag anang Romano Katoliko, di gyud si Kristo. Kaya ang Mateo 16:18, wala gi pangalan niya. Ingon si Kristo, Peter, upon this rock I will build my church. Wa gi gibutang ang ngalan. Pero ang tipaklong pod ining mga Katoliko Romano, mga founders, gibutang ang ngalan. Ha? Gimuag tamper diyan ng Biblia kanang gitawag mga higala nga Confraternity Duay version St. Joseph. Naghimo-himog tampered aron lang mailhan nga nga diha. Tadi Peter, upon this rock I will build my one holy Catholic apostolic. Tanawa ra. Nagbuot-buot, naghimog kaugalingong Biblia. Nagipanghatag sa mga CFD. Kay mao makunhetig dipinsa ni. Unya, ang problema pag adto sa original, wa gyud mabasa Romaicos, Katolikos, wa gyud. Wa gyud pwede lang paso. Mao nang wa gyud pangalan ang Mateo 16:8. Naghisgot lang, nagtukod sa iglesia. Pero walay ngalan Romano Katoliko. Nya kano pabalik ko med mo diha. Pabalik ko med nimo. Ako pa nimo re may pagbuanhi kag SDE. May pag magpabautismo ka, i-apil ka karong Sabado na may bautismo. Bautismo antani? Arang kwan, Bro Dariel, asa ganito mabasa nga ang 12 katinunan misulod sa adlaw igpapil sinagoga at tanawa na si Carillo. Thank you, dagto man kog dali lang ni magka-memorize. Wa man di ay ni memory. Asa ganito mabasa tanawa. Dugay ra nahimong statement. Dugay ra inukam sa Biblia. Wa ko basa sa kamatuoran. Magpatudlo pa gyud kay
Sa ganito mabasa? Patugag-tugag, musuko, libi-libang tuluanan pa man din eh. Nangutanag, asa mo ba ka? Hagbayan mo kong sinuko na mabasa sa Biblia. Oh, Joel, balik mo kay mo'y kaayo imo mga membro. Gihimo lang ninyong batasan at tanawara. Believe gid ko ining Joel. Ang membro daw sa Roman Katoliko, yan pabalhinon sa Adventista kay gihimong gatasan. Tanawara gid ano na siya. Ang gatasan gid ba Joel? Kay patay kwarta, bunyag kwarta, kasal kwarta, o pulos kwarta. Oh, kay si Jesus, mato ni Carillo. Kay si Jesus, ramay, misulod sa sinagoga. Marcos 1:21, tanawan. Naunta na mong tao ni si Carillo. Sige, nakabasa mo ka. Membro sa SDA. Oh, ito naman eh. Bro, makatawa man tanimo, oy. Aghat ni mo, bro. O, tanawa. Atong basahon sa balik niya. Uyunan ta ka sa pagdaot nimo sa Katoliko, bro. Kanang SDA, bro, hatag daw og verse nga gitukod pud bakha ni Kristo. Nindot yo pangutana. Nindot. Imo kong pahatag og teksto. Kung akong ihatag ang teksto nako, ang akong Biblia, mahot ni teksto, makandat pa ni. Ano man, ipanghatag man ako. Ihatag. Kapila ta na mo ini. Dili ko muhatag og teksto. Kay makanlat ang teksto. Kung ihatag. Wala ba yung teksto? Bigyan ko pa ng safety ba? Ikaw, aloy. Kanang, gusto mo ko ba ito nga ako ba dinag ko dito binata nga kwento. Kana bitaw magapos ko. Nya, kana yung tanong mo magapos. Nya malipay din mo ana ba? Bro Ariel, ting food, padagsa. Ayaw. Diha na siya kana nagitrabaho. Doon na nagitrabaho, nahibalo ka na nagitrabaho. Ako mo imutingog kay ako naman inyong gi-question. Okay. Wala mutingog nako. Bro Daryl, Bro Daryl, naglami na inyong kuan ba pero ang akong cellphone bro kay 10% na lang bro. pag sugod nimo tingog 21%, pag 20% lobat, 10% na lang bilin. Ikaw bro, Mr. Moderator, anira. Okay bro. Kini video gipang-share man gini sa mga CFD kay gusto mas lag dunay mahitabong dakong debate. Gusto na ko maabot nito kang window. O gusto na maabot nito kang Father Darwin, Gitgano. Unya, kini siya nga na ko megala kini nga video nga nagagikan sa live sa Facebook ni Sir Ariel Amuris. So usa kini ka probilhiyo alang kanako nga gitagaan ko panahon sa atong moderator nga makasulti sa mubo nga panahon nga maka-invite no maka-paabot ang maong topic dito sila. Unya kung slay proposal nga topic sama na karon nga pamatud-an nila nga ang Santa Iglesia Apostolika Romana maong matuon nga iglesia ang gitukod ni Cristo sa Jerusalem sa tuig 33 AD sumala sa Biblia mga standard nga referensya kana ilang i-topic go mo man ni paborito ni Father Darwin Gitgano taga Tagbilaran Bohol. So kato nga topic Father Darwin kato nga topic. Inyo man ang paborito nga topic kanang matud nga iglesia. Matud man ka mga iglesia kana pamatudan nya. Pwede po na maabot kang video talibong. Kung ganahan siya. Kang bro, Alvin Gitamundok, yan naman kaning tema. Pero kaduhan naman sa Nicole sa kaduhan sa Pili ato. Kaya man niya gitunga. Pilde. Bas di ka mo tunga, kumato niya pilde. Wala na. Nya, hulog ka mo. Atong nga tayo na debate. Kung ipaabot sa mga viewers ha, katong debate na mong Sir Alvin Gitamundo. Awi pa balon mo. Nganong mo ito'y pagtubag nito? Tara na po sa video sa kamilaan Biblia. Naa sa Biblia na kabidyo to. Ang yamang kong question, ang ako, mutubag ko, sumala lang sa question. O niya ako petition, atong nga panahon, nga kabalo siya sa question.
kabalo siya sa maminaw sa question niya ba. Nya kabalo po sa mo logic, kabalo po siya mo philosophy. O to naminaw ko kay sumala man gud siyang live, dili ko ilang paso, mo to nga gitistingan ako ang kategorya niya. Iyang kalibre. Mabalintong ano ba? O to naghuwat ko. Mo to siya may question. Ihang question ako, Mr. Villanueva. Pwede ba ipakita nimo sa kamera ang Biblia, kapitulo, bersikulo o ang imprimator? Mo to yung gingon ha? Ipakita. Oh, mo to nga ako rang ipakita. Kay mo ra may hangong ipakita sa kamera. Wa man siya mingon. Inigpakita sa kamera, basaha. Ano ba? Mo na tama na tig debate. Mo na husto. So katong tanan nako katubag niya, mo to'y pinakahusto. Pinakahusto. Kaya nga naman, puntos man to. Kaya mingon tig ipakita. Pero mingon siya palihog basaha, ipakita uban sa pagbasa. Ipakita na ko, basahon. Una siya. Okay. Salamat, Mr. Monitor. Okay, salamat po Bro Daryl Villanueva. No, salamat kayo no. Tanaw na ko. Ay 9% na lang 'yon. Okay, salamat kay bro sa imo nga higayon nga gisulod dire. Unya dayon alang sa ato nga mga CFD no, ilabi na sa Brother Wendell Talibong no, sa naaman na siya sa punto por punto putsagan mag-program sa programa po niya nga doktrina talakayan no. Napula siya programa. So ipaabot ninyo ni usa kini ka hagit no challenge gikan ni Brother Daryl Villanueva. Ang gusto niyang matubang si Brother Wendell Talibong or si Reverend Father Darwin Gitgano. Okay? So daghang salamat kanimo Brother Daryl Villanueva o sa tanan nato nga viewers, no? Daghang salamat sa inyong pagtan-aw, Brother Cirilo Castro. Salamat sa inyong pag-comment-comment. Kini ato dire walang personal lang niya, mo ingon nga natural lagi ni sa social media kay matod pa ni Brother Cirilo Castro. Ingon pa siya Brother Daryl, makaigit ka Bro Daryl kung si Wendy mo at giton. Okay, so daan naman na kay sa una sa maginagitay pag ani sa mga CFD kanang palagot uwi mo usa nga pagdayaper lang daan. natural na. Okay, so daghang salamat Bro Daryl. Daghang salamat kay di lagi ni makaya sa akong battery. No, o salamat usab sa tanang viewer o hinaot nga ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Okay, so daghang salamat mga igsoon o Brad John Alcordo, no, og mabro 5 PM ang inyo ni Brother Renke o mato pa niya nga magsabot ko na mo nga walay objection. So kamo pag PM lang mo bro kay nakatang po lagi ni si Brad Peter Pindon o si Tatay Birana. Gusto po sila nga magdebate. Okay, so usbon ko daghang kay salamat sa inyong makanunayon nga pag-view sa atong live matagabi mga igsoon ilabi na sa mga debate nga atong ipahigayon o ginaot nga satisfy mo sa ato nga pag-moderate mga pinalangga kong igsoon. O usbon ko may gabi sa tanan o ang Dios magapanalangin.